Hello mga ka-listeners, kumusta kamong tanan og maayong hapon. So alas 5 na kapin sa hapon, no? Alas 5 gis. Nya karon mga ka-listeners, akong i-upload na pud ang Dungkoy Pusoy part 4 na. So unahon lang nako ning Dungkoy Pusoy kay kinadugayan kayo ni mix. Gabi ako yung orasan ba. Abot yung isang oras kape, no? Grabe. Nagsugod ko alas 11:37 na mix po siya mga alauna. Grabe. Hapit basta kay mga abot yung hapit usang oras og tunga, no? Kinadugayan kay mix ning Dungkoy Pusoy kay 2 oras man kapin. Unya ako sa ipabalo din ninyo nga ang part 4 sa Wahilak kay tingali ugma na lang kay ako ipabalo sa ninyo, no, nga kining dapita nga part sa part 4 na mga nga laktaw-laktaw ba, no? Na mga audio nga naputol-putol. Pero masabtan mangyapon ninyo mga ka-listener, no? Basta kayo nagpaybalo naman kung yung daan po, no, nga dapit sa mga tumoy-tumoy ani kay nagi mga pipila ka episode nga nga wala nga kulang, no? Nakoy mga wagi appeal nga mga audio tungod kay di na gid kuan, di pwede i-insert tungod kay maot kayo ang kuha, no? So muna akong gipang cut. Pero akong i-explain na lang ninyo ng mga nangakat, no? Gawas pa, makat yun ang uban po nga copyright na kayo. So, yan na lang mga rason na ning pag-edit, no? Kung di madala, tanggalon yun kay labi na yun ang copyright. I-block man po, di na tanggalon. Tungod lang sa mga music ba nga nakarga, no? Kung di mo sugot ang tag-iya sa music sa maong mga drama, so i-block mo na. Para itong Dungkoy Pusoy ba, no? Naigipang-block nga mga copyright. So munang usas sinungdan sa dunga na ay mga makat ba. Unya aning drama nga Wahilak kay ang daghan yung mga makat ani dapit sa tumoy-tumoy kay tungod sa dili sad maayo ang audio, no? Maot kayong audio. Nya na sa uban nga nakulang gid sa episode tungod sa kadugay na ini ba niya. Wa pa kay mga live streaming bitaw atong time ba. So kang akong gigamit kay backup record naman, no? Mao nang sa tanang uploader aning drama sa una, ako ra gyud nakahuman. Ako rin nakaabot sa ending ba tungod kay nakoy mga backup record, no? So explain ako daan yung mga listeners, no, kay basig ang uban mo comment ba mo reklamo na sad nga ngano maning na may putol-putol lang ano na may murag nilaktaw, no? So gipahibalo mo na ko daan, no, para di na mo mag surang-surang sa comment section, okay? Hassle kayo di ko ganahan mag-reply aning mga comment kay kanang kuana sagbot kaya sa comment section ng mga pangutana nga gi-explain na nato nya magbalik-balik ra gihapon kanang pangutana, no? So ako lang i-explain yung daan para di na mo matingala ba, no, mga ka-listeners, no? Kay para ditso na kay inyo ha man gyud ang gi-request gipagbigyan man ako aning request ninyo nga Wahilak kay nga drama. So, manghinaot ko sa inyong pagsabot, no? Nga naadyo mga part nga maputol-putol, na si part ani nga makulangan. Pero dili mo angay mabalaka kay mahuman man gyud, no? Moabot man gyud sa katapusang sumpay ang Wahilak kay. Pero sa pagkakaroon kini sang Dungkoy Pusoy ang akong unahon. Tungod kay grabe kay ning dramaha gyud kataas. Ako magitaas kay mao may gusto niyo nga tinag-as gyud 2 oras kape, no? So dugay kayo i-mix makahurot og kanang battery. So ang mga space sa akong cellphone, ako na din gipang move na ang mga images kay bugat kay sa kanang phone memory. Nya karon makalubat sa sigdali kay dugay kay pag-mix man nya kining apps nga kanang KineMaster bitaw gani KineMaster. Kini nga klase sa apps kusog kay mo drain og battery, no, sa mga kuanda mga content creator nga nagamit og kanang KineMaster. Kay balo jud mga kusog kay ni mo drain og battery, no? Mo warning magani ning cellphone nga kanang kantahay dili nimo ma-full stop ning maong apps, no? Mo drain sa battery, no? So grabe ni siya makahurot og battery. Liman ka nga 50% mahurot niya sa pag-mix ang daan, no? Munang usahay samot na kay wa koy kuryente. Usahay lagi mo abot yung trailing na kayo baga ng tungtong nag 90%. Antod akong cellphone ni abot nag 5% ang kanang battery.
Na trillion na juga yan abot ng 95%. 3% tapos battery. Hantod nga ning tungtong nag 99% ang battery na ko 1% na lang. Hantod nga sige jud ko anya mama kanang trillion gaya lang nga moabot jud kanang 100% ba. Pastilan na zero man ang battery. Lubat. Sayang kay pagpaabot ako mix nga ning dugay kay pagpaabot ba usang oras kapin unyang resulta wa kaabot ang battery na lubat na 0% no. Palong ginang cellphone no. Kinap lisudan. Apiki juga kayo kay way. Sa man wala na may kuryente. So apiki gayon nig mix ani sa sa kataas ba. So naka-idea na ko ano yung sunod upload siguro drama nako. Di lang nako palabian og taas kayo. Di na lang nako paabtog 2 oras. Usang oras ug tunga na lang siguro kay lisod kayo gid magbugat kay sa cellphone. Bugat kayo sa phone memory. Anya dako sa check load gyud ang makuan inig upload no. Unya kanang makalubat og dali sa cellphone sab. So sigapon pasalamat ko ni kuan Ma'am Grace gyapon kay gitagaan na pud ko niyang load karon. Salamat kayo Ma'am Grace no. So Ginoo rin magbalo sa imong kayo ma'am no. Salamat kayo. So di lang ako tas-on sa kong istorya no kay taas-taas na. Apit na mo 7 minutes. So paminawan niyo ang part 4 sa Dungkoy Pusoy. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan, Dungkoy Pusoy. Sir, gitungkod, gijudo ko. Gijudo! Oh, okay. Okay. Sir. Ang maayong buhaton, ani, kini ay... Uy. Sir, ano na, sir? Ano nang gigikak ni mo imong almas? Bitaw. Sir, imong ko nang gikamang na mo. Ayaw man mo, sir. Ayaw, sir. Ayaw! Sir. Dili mo gustong lungagan ako ng inyong agtong sa mga bala ni na kong almas. Oo, sir. Bakit ako nga magbawas-bawas, magtamparos, usag-usa ninyo? Sir. Sugod ko, sir. Buhata. Karoon na yun! Aw, sugod kayo, sir. Sugod kayo. Kinayo? Nice to hear that! Kinibot mo. Bawsin ko. Kinibot mo. Bawas pag ko. Kana? Antod nga matagbaw ko. Sige, padayon! Agay! Agay, sir. Nagdugo na nga mong ilong ug baba, sir, tungod sa pagsige na mong sinagpa. Sige, papi, sir. Sige, papi. Okay. Gusto na. Ay, tigipunan ko ba, sir? Bawas ko, sir. Salamat kayo. Naman ako, bawsi. Salamat, sir. Salamat, sir. Oh! Tag sa kalibo mo. Para palit og tambal sa inyong mga bunog. Salamat, sir. Sa sunod. Kinahanglan, nahingpit na ninyo matuman ang akong gisuko ninyo. Sabot! Sir. Pero, nilaban nila ito si Joy, ha? Siya ang nagpaputok! Siya good. Kailangan ng Joy. Kay tapitin por sir ko na. Siya gin nagpabuto gud. Sa dihang nagunit namin sa kutsilyo. Kay tudaso ng tato na mo si Dungkoy. Kana kay nilaban. Nagpasabot ba? Na nakagusto siya ni Dungkoy? Ay, di pa tingali si Roy kay kung ikumpara to si Dungkoy nimo. Kumparahon man duha layo ra kay siya nimo eh. Nice to hear that! Ngayon sa kalibo. Bitaw, sir, kagwapo ni mo. Patig na itong Dungkoy. Nice to hear that! Ngayon sa kalibo. Kayo. Kana si Joy ba sir? Anna ginani mo. Di na may tabo atong Dungkoy uy. Kay pobre man tong Dungkoy. Ikaw gid makaangkon anang Joy. Nice to hear that! Sa kalibo! Bitaw, sir, bisag asang anggula. Sir, di kito kapitaan si Mus Dungkoy. Nice to hear that! Sa kalibo! Okay. Kana si Dungkoy sir. Tama na. Susunod, ha?
tumana gyud ninyo ang akong suko. Eh kung dili, sayon kayo. Pamusilong to gyud mo. Sabat, ha? Iya kita. Sakit na. Coba. Okay. Buang ka. Sorry, boss. Hindi mo mas busing doon. Buang mo ba na? Okay. Naluyan na kayo akong bukton. Sige, mamalit ang tambal. Uy, sakit kay naong ko. Tara. Si Briggs man. Kakontak bida. Hello. Joy, magpahilot kang dungkoy. Nga naman ang ta, Briggs? May relasyon mo, dungkoy? No. Wa, Briggs. Prangka lang magkasulti ba? Ako ba? Sakitan ka nagtanaw. Gibati na ko ang pagsilos. Ay, Briggs ka nung magsilos ka man. O man tayo relasyon. But you know how much I care for you. Briggs. Kailangan kita, Joy. I can't live without you. Love me with all of your heart. You are my destiny. Love me tender. My love will see you through. I'll be loving you eternally. Pulos na titles kanta, Briggs. Yes, tinuod na. Karon lang unta nimo masuta ba? Unsa ko ikaw kamahal, Joy. Sumi ko buhaton. Gapangkaon ko nimo. Ha? Joy? Sutihi ko. Unsa ko buhaton? Para mahimuot ka, ha? O higugmaon ko nimo. Itakli sa uban ang gugma mo, Briggs. Oh. Masakit. Lisod ka magpagkaaron ingnon po, Briggs, pero mo nang sorry na lang. Joy, you hurt me. Well, di lang ko muhatag og false hope ni mo, Briggs. Og salamat kayo sa imong kaayo diri nako. Oh. Promise, di na ko makalimutan ang imong kaayo diri nako, Briggs. Okay, Joy. Okay. No problem. Pero, gitanong mo akong karbo. Hinaot ka makasabot ka nako, Briggs. Andam ko sa pagsabot. Okay na? Salamat kayo, Briggs. Pero, mantigo ko muhilak sa akong kapakyasan. Briggs, Ako na tinuod, Joy. Kung mahilak ako, Joy, kana nagpasabot lang. Nawa ko malipay. Briggs. Kung mahilak man ako, nagpasabot ka na nga ako nag-uul. Klaro, basta mo hilak ang tao, nag-uol, gina. O, nag-uot ako dugan. Napay naghang babae, nga angay ni mo, Briggs. Maanyag, ug adunahan. Ayaw kong naginuta, tungod kay usal lang ko ka-traffic enforcer. Dili ko mamili ka dunahan nga babae. Tungod kay, ako ba? Ako! Naglipo ko kung saan ako pagasto akong kwarta. Ha? Ayaw tuloy ako kasing-kasing, Joy. Kinsay ako higugmaon. Please lang, Joy. Please. Okay. Okay, Briggs. Salamat. Hinaot ka, nakasabot ka. Bye. Hello. Hello, Joy. Hello. Joy. Gihagit ko ni mo, Joy. Wa ka may pauon sa'yo akong kinaiya. Kung ako'y hagiton, magtando gani akong garbo. Bangis pakusbuaya. Paita, sabi nga nung doon na mong gitaw nga di makasabot. Nga nung mamugos, bisag wa tay gusto. Sobrang hambog sa animal. Libog ko na siya sa pagkastoy ang kwarta. Ang uban gani ron, hilabihang pangita o pankamot nga makakita kwarta tungod sa pandemic. Siya? Naglibog ko nun sa pagkastoy ang kwarta. Hatag pa to niya, matos mga nagkinahanglan. Porte naghaman nagkinahanglan ron. Biktimas sunog, biktimas bagyo, biktimas lunok. Maayo pa, malipay pa mga tao. Nung kangayano niyang ipanghatag sa taong mudayig niya. Amaw utok. Pero bahalag may ubos ka, Briggs. Bahalag na suko ka. Pero tili kit may tabong hikok maunti ka. Sorry.
Bricks. Hey, Mercy! Gupa, man Joy. Aba ka diha, uy. Nanasag ka da. Di na sana mo to. Nagalsad ka. Day, Oh, sa kamuto ura. Hagkan naman karon. saba diha? Asa man Joy? Ay, pahuway sa, Charlie. Ha? Wa pa maayo? Nagpakalig-on pa siyang lawas. Sidong ko, asa na? Ato nagping-its ka sakit tungod kay nakatilaw man detog kulata di. Ay, maabitaw. Oh. May gani kay gidali ni Joy. Mao Nasanta ang daw tang buhaton niya atong duha ka tawo niya. Mao yun. Loy kaya kumigo ay. Ahintis bunog. Uy, nawastan ba ya si Lanat si Joy ay tungod Huh? sa paghilot ni Dungkoy niya. Uy, mayo noon. Lagi. Pero nga lagi. Nagsig-hustle niya katong Bricks. Mao ba? Si Bricks. Ako ra ba no, duda ko ng bricks. Hmm? Nga, may pagka-tridor na. Charlie, nga naman. Kanto lang gipusil si Baydungkoy. Ha? Kinsa may iyang gika-atraso niya to, si Brixman. Wala ebidensya. Pero, kinsa may maka-afford og sugo og tao nga killer ni, si Brix raman. May punto ka, Charlie. Ah. Gamit sa din ang imong utok sa panagsaba. Alan no, wakay salig no. Agkan tanong ka. Pero, maro lang. Eh, nakigsuod man namo. Nga, ni gasto pa. At ang pagkwarta. Nice to hear that. Hala no. Dili ka si Briggs ang nagsugo sa duha ka tawo aron kulatahon si Dungkoy? May tama ka! Oh, Hala? pariya tagunahon na. Mao sa ni akong pagduda. Buyog! Buyog! Uy, may nagtapok. Inulog! Bakay! Magdali ko! Ay, log! Hey! O, sa klibo! Biya ko! Biya ka! Oh, Usa ka libo! Inilog ko! Biya ka! patik! Okay! Biya ka! Halig ko sa biya. Halig ko sa biya. Fight lang. Ang inilog, talisayon. Ang biya, buyugon. Sa balhibo lang, mana. Nagkabitahan na. Kay ang buyugon, mulungal sa talisayon. Jeez! Pero nagibuhian na. Hoy, labog na. Kana. Yes! Takingking na talisayon. Kana. Yes! Kana! Oy! Ako, Gay! Patay! Dagan puta! Ay, gibang ko na! Ay, inahagbiya, oy! Daog naman ta! Bungkag ng mga tao! Murag linaw na. Naipipilay ka mga taong na istoryahe. May gani kayo, mabuwag ang tinanag kong buyog. Buyog! Palit mo buyog! Buyog! Uy! Ngi! Ikaw ni Ngi! Abalaon! Ay nga ni ngay, wak naman nagpin, no? Sinit ko dagan, oy! Ano naman noon itong honest? Sa dili polis? Noong ngayon na wak na sa miss you. Misyo! Nagtak man ng mga pulis, nanuman to. Mo ba? Iya man itong manong inilog. Ami kay,Elyunon man. Ha? Kabunto na yung almas. O sa karniho nun?Elyunon, Pelihon. Pilyo nun? Ba ang ano? Namayo na ito ka daw. Ako lang karoon ba? Basta yung pinatay paminaw. Ganto mo lang, tanino nyo gusto mapildi. Di gusto mapildi. Hindi gusto mapildi. Oo. Daganan ako eh. Kay, di malas mapriso pa ta. Oo man. Ma'am, anong medyo? Mao naman anong alingawan, tingmangkay. Tigpatay? Tingmang. At tigpatay. Laro na ginato. Kasi pinata ta. Hanggang sa ta. Inawayo. Ikaroon na ako. Ako manaway eh. Nailasisyado buwangan. Aligin sa tigbak kay. Hanggang sa ta. May pulta. Pulta, oo. Kwarta na ta. Klaro na kindaog. Nasa ni mo. Ha? Patatugang na kanilong ko'y mana dyan kailang ngaw ni mo. Malas niya yun. Wala yun masipya na ako maganggal ni mo. Nung ko'y putoy. Hapit man kulo ka madakpe, ha? Hapit yun. Bagay kay. Nakalikay pa. Pero, na-dismiss mo na tawan ako no. Nihapit gede kag tigbakay gede ay. Natinta lagi. Natintal sa. Bawa magyud ka. Nasa? Basta makakita tag ingon ana. Tingkag din dunggan ta.
Malasa gani mong napasok na sa gaspisuhan sa. Samot yung kasok ko si Joy ni mo. Bay, Charlie, alam ko kiskuti ng ana. Kanang Joy. Kalimtan ko na. Oh, sana all kalimtan. Sabay, abedong ko yoy. Oh. Sige ka Ang lang. bitaw, kalimtan ko na. Mura kang si Randy Susun, kalimtan. Ay. Kuya, sige balik ka gandom. Sige ka gandom niya. Di nalagi. Kalimtan ko na Joy. Ha? Kana na lang si Kuan. Unya. Kuan di ay. Kinsa naman lang imong gigugmaon di ay. Kana na lang si Kuan. Kanalas Mercy. Ha? Bagay ta. No. Ha? Bagay ta. Liso na. Ayaw nag-love kas Mercy. Ako man na. May pagtanaw di kang Mercy. Doon na lagi ta. Pero mura magparehas man ta. Wa man tayo paglaw ng duha ka babae. Naibay mo lang ta. Ha? Imo las Joy, niya ako las Mercy. Sa to? Imo las Joy, niya ako las Mercy. Baya no? Mura man tang nag-ilis og duaan. Wa pagani ta ka siguro og musugot man na nato. Suwayan lang. Abray, mutuo pa ka si Joy ni mo na. Ha? Nahibaw mo kung daan nga, di ka matuon ako. Di lang ta magpada sa itong mga kayubos may dong koyoy. Kay pobre pa ta. Unya, di pagyud tatuhuan. Samo tao kalawot, ana. Sa to pa, di ka masugot. Bahala na. Basta kay ako, di lang ko ng Joy oy. Kung gani ko kadam mga arang-arang pa kong dagway. Arang-arang pa kong dagway ni mo. Unsa nakahag ako no? Okay, sorry. Gibalin Arang-arang nimo. pa kong dagway na ako. Lagi. Sige. Pwede man balihon. Sige, ikaw kung mag-igo. Balihon lang to para kapuntos ko ba. Oy. Uy, May dong koy. Si, nice to hear that. Nay, niabot. uda. Si Brex. Ano ni aman siya? Ranggalan ko kay suya kay ko sa inyong video. Sang video ha, Brex? Video nga. Naghilot ka ni Joy. Igol tang mitabang kay gilantan mo to siya. COVID mong gato siya. Huwag kang takdi. Murag mauna ni. Mauna ni. Takot. Unsay mo na ni? Kubid ni Brex, kubid. Unsa? Ayaw pagkatubang na kumaubok, ha? Ay, Dudong Brex! Lain to'y mong tingog sa ubo. Dudong Brex! Dudong Brex! Dudong Brex. Dudong Brex! Pagdudong-dudong dia, Charlie. Ha? Sapot ko ron. Oy, mau ba? Sapot ko. Pero, bisa nagisapot ka no kay may ilagya pa ng imong kabuutan, Dudong Brex. Nice to hear that. 1,000, no? 1,000. Sapot ko. Daan, 1,000. daan, pagyugo. Kabisag masuko ka. Tanawa, may dong ko'y taga ko 1,000. Bisog pa gusto pero patigbabaw gid ang iyang kabuutan. Kana. Bawi gamay. Oh, buutan jud kayo. May ganibaw ka na. Pero, Dungkoy, prangkal ko nimo koy ha. Dungkoy, prangkal ko nimo. Aksyon ko klagot nimo. Mau. Klaro kay mau. Brex. Buutan kayo. Kung maglagot ka na ko, okay, kapuslanan. Kay ibayro ni mo yung pagkatao? Nako, come on. Dato ka, santang ako. Pobre. Mau. Alkansi ka. Mau, alkansi ka. Dungkoy. Mau. Huwag kay puntos nga makuha din ako. Mau. Pero kasabot ko, naglagot kang naghilot kong Joy. Mau. Iba ko inlove kang Joy. Mau. No, Ramandena. Imo na nas Joy, uy. Huwag ko mangangko na. Imo na, kana. Kana. Unsa? Oh. Nagtuode ka? Kaya nas Joy. Papunta na ako. Hindi na may tabo, uy. Ganon, Joy. Sige nas Joy. Hindi ka na gusto pobre. Gusto na nga. Magpayong haruhay. Okay ikaw. Ikaw mo'y angay niya. Kana. Mau. Ay, nagkasilos na ako. Mau. Oo. Nagkasilos ako. Oo. Alkansi ka. Kana. Ayaw. Hilom. Oh. Alkansi ka. Ilong Dudong Brex. Unya, magkikaway ka na ako. Alkansi ka. Huwag kay dungog. Mau. Magkikaway kang pobre. Mau. Nag magsumbag kayo ta. Mau. Simbakog. Malumpi ka na ako. Ma! Uy, ayo. Katawan ka sa mga tao. Mau. Di ko sinabagay nimo oy. Mau, bitaw. Dili. Oh, sagdon ka. Oh. Sagdon ka. Dili gyud. Ko. Oh, okay. Sakto dis yun. Saghagdon ba ka? Ay gigsukol tama ka. Ha? Dili. Sakto. Ay, gigsugol, Dudong Brex. Buutan kay ka, Dudong Brex. Oh. Saan ka? Kayo. Ay, Kini mo sagad mo magod ni siya ina kuna. Ayaw na lang mo, ayaw lang pagisgutan na. Ayaw pagsulti og mga mahait nga pulong. Kanang, kay, mo kanay makainit sa inyong mga buot. Buutan kay Dudong Brex. Buutan Ikaw, kayo. Brex. Silos-silos ka na ako. Oh. Ngano? Uya ba ng Joy? Mo! Ay, dili man gani, pero dili ko gusto nga magpaduol ko niya. Sa ato ba, Brex? Imong gipugok. Akong tawahan ng katungod. Uy, Dungkoy. Kung di ay kayo ingon na na. Basog ka.
Musugot ka ba? Ah. Mau. Di ay, tsado pa. Musupak ka kung gusto. Mo ba, Dunggoy. Dunggoy? Kamutan ako, Briggs. Pero kung himuon ko man, hapag di kay kang Joy, kana sa akong kagustuhan. O dili ubos sa pagbando ni bisan kinsa. Mau. Kay doon ako'y kaugalingong katungod. Mau. Tinuod na. Hoy, Dunggoy. Minaw. Basig nalimot ka. Unsay kalidad sa imong pagkatao. Bawo ko. Sir. Bawo ko. Di kay ko ikakumparar ni mo. Today, layo ra kay ko sa imong kahimtang. Mau. Pero, maniti man eh. Limit your words in insulting others. Because sometimes the words you are using to insult them is the best word to describe you. Unsa to? Ning bisa. O sabot, wag sabot pasabton ti ka. English bay Dunggoy. Sabton ta mo, ha? Limitahi ang mga pulong na imong pag-insulto sa uban. Ha? Tungod kay ang mga pulong nga mong gigamit sa pag-insulto kanila. Ha? Mo'y labing manindot nga pulong nga bagay kanimo. Ha? Mindusa. Gusto kang magka-atraso ta. English kang nagilong mo Dudong Dili, Briggs. gusto dili. Pero mo na ginaingon nga ako, may kong tao. Pero ayaw kong pugsa nga ikapagawas ko ang akong pagkasungayan. Dunggoy! Apir bay Dunggoy, apir. Ay, linduta. Saludo ko liwat na. Niga ginatong imong gipanulti bay. Oy, ngato kang Briggs bay Mas Dunggoy. mahal siya na may bawas Ika? eh. Gabisig ingon lang tayo ni, Oo. pero kay bawas sa tag-unsay atong katungod. Mau. Murag na multo siya sa imong mga gipanulti ay. Sa tan-ano ko ng breaks, murag kaunong tingnan bulpin ana sa eskwelahan. Ha? Ha? Oy, Badbarang ko niya. Badbarang niya. Gusto mo ko pagkikatraso niya. Dili ko eh. Pero kaya ko tuyuan ako, manabla ko. oy. Uy, Joy, may kinakita ka din eh. Nakita ka din sa gawa sa inyo. Nga naman ang ta, Charlie. Si Bay Dunggoy ba? Lalagi, bahara ni Briggs. Gibaharan nga naman. Ikaw man hinungdan. Gipasidan ni Briggs si Bay Dunggoy nga di na magpaduol nimo. Unsa? Pero ay nisukol si Bay Dunggoy oy. Oo. Madugay, magkamatay ginang duha tungod nimo Joy. Charlie. O lagi. Gibaharan ko ni Briggs si Bay Dunggoy nga di gyud siya gusto nga magpaduol si Bay Dunggoy nimo. Anya, unsa ito bagay dong koy? Oh, simple. Ang tubag niya, wa man gyud siya mutalaw si Bay Dunggoy. Og tubag sa siya nga kun mulikay man siya nimo, kana sa iyang kagustuhan, dili kay nilikay siya tungod kay nituman siya sa gusto ni Dodong Briggs. Anong badbahan ko nos breaks? Sa man, may katungod siya nako? O siya mabuang? Na, mao gani. Pero sukol man si Bay Dunggoy ay. Sukol kay isog si Bay Dunggoy. Bisay kung sang orasa kuno. Kung tuyoon gyud ni Dodong Briggs ay manabla gyud siya ay. Buang na tingali. Nga nagutaw, nag-away sila tungod dako eh. Simple is that. Makabuang gud ang imong kaanyag day Joy. Ilom na Charlie. Ilom lagi? Pakauwaw ka man lang. Tinonoy, ako gani, apit ng ko mabuang sa nimo. Huwag mo apil na sa ko para tulom eh. Bitaw joke lang eh. Tanawa niya, tanawa. Tanawa lagi. Kung magka-atraso yun na sila si Bay Dunggoy o kana si Briggs, na, magkamatay yun ang duha. O kung magkamatay sila, huwag labot nila eh. Makonsensya ka, oy, kay ikaw may hinungdan. Uy, buyag. Nga no, gisugo na ko sila nga mag-away sila. Wa, lagi ni mong suguha lagi. Pero ang hinungdan, mo man ang imong kaanyag. Ilom Charlie. Tinuod lagi, no? Bandi na eh. Pukon ka ron. Lagi, guwapa, Gara-gara lagi, niya ha. Guwapa kay lagi ka. Kung gani, hapit naman gani ko. Pero, joke lang na. Pero, abi ni mo no, pagklaro lang yun. Pagklaro lang. Sulti lang ko. Ikaw ba? Kinsa man kinila eh. Kinsa nila? Si Bay Dunggoy o si Briggs? Uy, usa nila eh. Ha? Wag yun, bisang sa? Di ko, anong pulos abnormal. Baita sa daan ang pagkasulti ha. Pulos abnormal apili ko anak. Ikaw tarong-tarong kag utok para nako. Arang. Ay. Unya sa imong tan-aw ni Briggs. Normal na. Sa imong tan-aw Briggs, normal ba siyang pagkatao? Uy, murag digyod. Tungod gani sa iyang pagkadato. Digid mada. Digid Sa mada. saon ako una-una. Digid mada. Mau. Digid mada. Ay. Labi na ka naman sa, nice to hear that. Mau gina. Atag din kwarta. Kung si Briggs dili normal, si Dungkoy o si tan-aw nimo, normal siya?
Uy! Oy, normal ba yan na si Baydungkoy, oy? Normal pero Normal pero... kumplitos bisyo. Oo, kompletos bills. Sao man sad nga, wa man gud na siya ginikanan ni Gia ni ako. Ay bisag wa kay ginikanan. Uy, Ha? doon na kay kaugalingong diskartis kinabuhi. Di kinahanglan nga doon na ginikanan mugiya nimo. Common sense na kaayo na. Mau. Basta nga ako wa ko'y labot o bagpare sila sa dungkoy o si Bricks. Bahala sila sa buhay nila. Joy! Oh, ilasa ko niya gud. Ingon siya ana. Mau! Ngano ko to magigpatay ko? Tungod lang niya. Mau! Oh, pero ako hilabtan gid ko. Nalipod ko sa ugalingon ako, bahala na. Kuan man to. Di man po siya manghilabot kung nung si mitabo ninyo. Ang mabuhilabot siya. Mau. Wa ko siya labot gud. Mau. Pero siyang hinungdan. Yabang si Nis Bricks, oy. Kanang ikaw may initan sa niya, ay nga, wa man mo relasyon ni Joy, oy. Mao gani. Mao. Yabag. Mau. Kaya sa ako nagkikaingon. Hmm. Kung naginuton ko niya, Mao. niya. Basta ako, dili na ko siya sibugan. Hala ka luoy pundong koy. Uy, nga gibaharan ni Bricks. Nabahala sila oy. Hindi ka makonsensya anak, Joy. Oh, ngano ko to magkonsensya mo ko. Okay, ikaw may hinungdan. Parihas mo lang mo si Charlie. Oh, suko to'y labot na ako. Pasanginlan mo ko ninyo. Uy, ikaw mang hinungdan sa ilang panagbingkil. Ada bahala sila, wa ko'y labot mo si. Ay, kong kabuangi. Pero, huwag kay kaluoy ni Dungkoy. 100%. Wa gyud mo si. Joy. O yan ni Bricks. Luoy ka. Samot na. Kinsam tao na sila eh. So, huwag kay laing laki itapil para nako mo si, ha? Bebe, kinsa man sa kunob eh. Huwag malain. Basta kay lain oy. Ay lang ng mga tao nga kuwang usa ka handos. Unsa? Pero basin og nalimot ka, Joy. Nga may nahimo ba yung kaayuhan si Dungkoy nimo? Oh, wa, uy, ano ito ang malimot mang Busa ayaw pa pala bii og tamay si Dungkoy. Uy, kay luoy pa yapod. Basin ba yan noon og sa umaabot ng mga adlaw pa, kamo na'y magkauban sa buong buhay. Ilom na mersi, oy. Ikaw lang kung gusto ka. Joy! Oh, Son. Kuwang pang inyong ginom? Kuwang pa, Boss Bricks. Kuwang ba? Puno na to. Simple. Pila ka botilya nga imported wine ang yung gusto, ha? Pagsulti. Pila! Agalamin mo, boss. Agalamin mo. Hoy. Oh. Tira trabaho mga mata ninyo. Tarong nga kanon ninyo inyong mga tinanawan. Maramog. Paminaw mo kayo, paminaw. Boss. Tungod kay gusto ko. Ngatagan ako leksyon katundong ko. Tungod kay wa ko makagusto siyang gibuhat. Nga naghilot-hilot siya kang Joy. Patagmon ginagawa siya. Agad na kayo minimo, boss. Simple as that. Agad na kayo minimo. Agad! Agad na kayo minimo. Mga tingog sa kagwang. Pero mga bulayog mong dago. Wa, gid mo kabirada kang dungkoy. Ha? Niambot man to si Joy. Pero wala pa siya. Kulatado to na mo. Kulatado. Lagi! Piang-piangin ninyo sa dungkoy, ha? Ay, sus kasi. Areglado, boss. Basta kayo maunay buhatan ninyo. Klaro! Klaro, Pascal. Saan? Klaro, Pascal. Oo, kama. Laing instruction. Kung makita ninyong maninda ka na sa dungkoy sa ibaligya ang mga buyog. Pamukhaan ninyo. Ha? Bakit? Uy. Nagkaapok man ang bildo nga gisudlan sa buyog. Tapuhanin ako. Bisag hinimo lang is oblok nga dungkoy pero makagusto jud ko nimo ang pagabuyog. Ganahan ko. Uy, nindot kaayo. Joy! Gitrapuhan man lagi na nimo. Ay, oo, kay abog na eh. Nagkaabog ang bildo nga gisudlan sa buyog. Bitaw no. Pinindot ba yung pagkahimo no? Cute kaayo. Oh, cute ang buyog pero naghimo pero gaba. Ikaw ba, Joy? Sige mo kagpanaway ni Dungkoy, uy. Basta big mahay ka unya, ha? Ha? Unsa? Dini, ada ko ibutang ni ako mabuyog nga tinta. Walo ni buok. Mayroon ni. Mahal ni tanan. Wala 12,000. Ibilin ko lang ni. Magpaigog tubig. Doon man tindahan. Distansya na mga limak pa. Hawa sa bangawat ni. Tay tindira eh. Shh.
Day, papalitan kong tubig. Mineral water. Bottled water ba? Kadiyot lang, kadiyot lang. Uy, ay, ikaw ganda ni. Abi akong babae. Ay, gadoang. Oh. Kinirang, tubig. Hindi ka makakon. Naarabay lang niya naman sudan. Bangas ka. Nilam niya naman sudan. Para mamahaw. Naibakasi dong, bakasi. Bakasi? Nasa mechado. Nga nasa linatan. Pili lang. Bakasi? Bakasi! Kamu ka bakasi? Na bakasi. Nabagi pakapin nga ginamos o hipon. Paglain tuyo. Napagmagana, napagaran. Paglain tuyo na kubiyo tara. Nay mais. Mais nga naman din si size. Sige. Binuyok. Okay, usak mais o usak bakasi. Okay. Kadit lang kayo, ha? Ganun, ha? Andaman di ka, ha? Andaman di ka. Pabutag ka diyo. Hukaran ka ko, ha? Hello? Boss, nakita na mo ko din eh. Ikaw magmakasi. Mau ba? Wala siya magtuo nga mag-unaming kaon ni din eh. Han, unsa pa may inyo gipaabot ya? Buhatan ang akong gisugo. Reglado, boss. Gusto ko nga mag-antos ng kawana. Klaro! Paatik, bossing! Si, bye. Bye. Nakita nilas Dungkoy. Mag-antos ka Dungkoy. Sukur-sukur ka bitaw na ako. Pues, magmahay ka! At namias ba kasi, uy? Uy, tulog tao ay. Nagawas. Si magtanaw na ko. Ay. Tuot na pa ingon sa giputangan ako sa mga buyog. Wow. Kanin what kaning mga buyog. Ay. Tuot sila sa ako mga buyog. Dagdagan na nito ba to? Dagdagan na. Uy, ayaw! Uy! Ano na, uy? Pamukon tani. Uy, mga salbahis! Ano ninyo maghilap na ako mga tindangan no na? Oh, reklamo! Ano gipumawa pa ninyo? Bayarin ninyo, ha? 12,000 ang bayad! Bayad! Kung di mo bayad, saan? Mau ba? Di mo bayad? Magkamatay ta! Banatay! Banatay! Agay! Ay! Mga salbahis mo! Kinisan ninyo ay! Ibutay ka may musintensya ni mo! Ayaw! Bache na ka! Nanawag ang bayot! Bache! Ay, mudagan! Hoy! Hoy, ayaw mapanagan! Hoy, ayaw mapanagan! Ala, oy! Ato ang tulog ka mga tao. Sa kayo sa motorsikol, Diyos ko! Ano na, kadugong? Ang imo po diuhan, nakadugo sad. Ay, kadagang dugong! May aga sa imong Sama na, nagkamang tao. Tapok man. Mamalit tingal nagsudan. Magdali ko. Palit sa pagsudan ng Joy. Uy, hala! Nagkadugo lagi ng tao! Hala! Ngano na? Kini taon siya na, nagikulatan, hiwi ang ilong. Kulatan siya, gitabangan, gibudlalan, pagbutilya, naikipang Anya, bayot. Si Dungkoy man lagi ni! Dungkoy! Kailari ka. Bayot, nagdugo akong ungar. Di akong budyohan mo kupot. Mercy, pariglahan ko. Ilang gipamuak ang akong tindang mga buyog. Unsa? Gipamuak. Wa man sa taon ba, nagkaon naman na nagbakasi. Unya, nikawas tong tulog ka taon nga dali nangaon sad. Unya, wa ko magtuo mga salbangis, mga dagkong nga. Sus, paingon sa gawas. Unya, liduol dito ang yang tindang nga gibili niya dito. Nga, gipamunalan. Ngano lagi si... Nga, gitabangan din, gawas mo yan, gitabangan. Kailan mo ani, Dungkoy, sige lagi tanong si mo. Buhiin akong budyohan nga nung diya sa akong uwang samad. Uy, kaluoy mo Dungkoy. Uy, bayot, ang iyang samad nasa uwa sa pundyuhan. Gitapin na ko kabuhi. Ang kabuhi na ada sa pundyuhan. Kinalang ibton kay basi bakoy yapan. Pasilang istoryahan. Dahil Dungkoy, matiwas ka ni istoryahan Dungkoy. Ano na ka na ako sa ospital.
Pasadihin na na. Salamat na lang, Mercy. Di pa ko mamatay ini. Ginoo ko. Ito na to period. Sige, sige, Wala patuyan ka na. mayon. Oy, tabangonon itaos dongkay nga si kakupot na po Johan. Dili na ni mahimo dongkoy, daghan na kay dugo nga miagas nimo. daghan na Nawa, bitaw. nahumo na imo si Nina og Gansunes. Mercy. Dili, angkas sa motor. Dali na yun. Ay, asa naman ko dismira sige papalit og sudan nga pa man mabalik. Oh, palibak ay nanawag. Hello. Uy, Joy. Joy, pagpalit na lang imong sudan diha. Wa na ko kabalik diha. Tuod gidahan ako sa dongkoy sa ospital. Ha? Si Dungkoy nga naman. Ay, pasilan kita pangag kulata, uy. Ipunalan ang butilya. Nagkadugog maayo. Mao ba? Wala lagi. Nga ako karon sa City Hospital. Ay, paita baya tao ni mo dongkoy, uy. Ahinti makasbunog. Karon og gikulata ka. Kaduhanan ni. Oh. Atong unang higayon nga, gipariglahan ka. Oh. Puro pa Miss Joy na, Oh. ambot lang. Oh, wala. Okay na ka? Ganahan ka na ako. Ganahan sila. Kinsa ba imong atraso, uy? Wa mo gulay atraso. Si Joy mag si Bricks. Nya ay kung ina si Joy may imong pasanginlan. Awa ko mamasangin, Joy. O si Briggs. Saman siya may nagsugo. Hindi, sa ko siguro. Wa mo ko kita. Ay, wa ka kapanalipod sa imong kagalingon. Tabangan mo ko. Hindi lang. Manas ko mamatay. Okay rin yapon. Ha? O gira nimo bisag bunog na kakayo? Ang amo mahila ko. Kung doon eh. Salamat sa pagtabang na ko, Mercy, ha? Ay pasalamat uy. Naluoy lang ko taong ko nimo dungkoy. Salamat kay Mercy. Salamat kayo. Hindi ko kalimtan mo gibuhat kapag tabang na ko. Ako ding boundos ko lubnganan, Mercy. Unsa lubnganan? Dungkoy. Outpatient ramang ka. Dili man ka i-admit. Pauli ka na lang. Oo, Mercy. Ihatod na lang ka. Mag-star ko din eh. Mo gani, ihatod na lang ka. Salamat lang kayo. Sobra na sana. Ako na mo uli. Ug to day. Dara ko bayad Kapalit na pagtambal ako. Ay na lang to eh. Nanto tabang to nako nimo dungkoy. Ayo, ikog ta. Tabang to nako ano pamugusgod. Ayaw lagi. Kapay nabunog ya man. Sunod din ka. Ikog basta paglag ko. Hala. Uy, tabo. Joy, ani agad ay may apas di ka. Naon sa Dungkoy. ka oy nakalit na ka dungkoy. Ngano ka oy? Malasa. Gitipingan ko. Hapit mabuhag akong Yun sa man. I-admit ka? Di lang. Outpatient ko. Hindi uy, kinala masitiskan ka kay tingalig naapektuhan ang imong utok. Umayon og babuang ko, malimot ko nimo. Kabuang gid mong tawhana kag utok uy. Joke na to eh. Salamat sa pagpagkabana. Ay ingon bitaw ang doktor nga i-admit lang siya pero dili man siya. Outpatient lang kuno siya. Ay unsa man ka Dungkoy, gusto ka mamatay kag sayo, ha? Mas maayong mamatay. Aron, hindi ka masik antos ng kalibutan nga madaog-daogon. Sige man ang taong kag self-pity uy. Doy, salamat sa pagpagkabana. Elari pa doon ako kay. Masukos breaks. Iwa siya labot na ako, naunsa ka man. Kasi kinsa kung duulon may magbuot na ako, kasabot ka. Hubuan na sinina ni mo be. Kanugo man na Wa ako kay Elisan. Hubuan na, isulob ning jacket na ako. Imong jacket? Akong jacket, di kam sulob. Kanang pikas bukton kay isulod na ako. Diha lang pikas bukton nimo. Yo bagkon mo ibutok uy. Magkahagaw niya ng jacket nimo. Isulob oy hanggaw. Sige na gud oy, dawatan na dungkoy oy, sulob na. Kay may dugo na imo sinina Sulob na. Salamat, Joy. Oy, kanang nagpaingon din eh. Oy, sila man na si Mercy. May Mercy. Oy, Mercy! Ay, di mo ko gibisita din eh. Uy, bay dungkoy! Ikaw na! Uy, bay, naon sa mga bay? Ala, uy, may nag-jacket na magugag sitom. Unsa na karon sitom na ka? Ha? Yeah, oy kang Joy ng jacket. Sana all. Jacket yan ng Joy. Uy, hala, may bindahe mo na imo. May bunog ka. Ngano ka? Ha? Ipariglahan ko ba eh. Hala! Buak ako mga tinda. Og, ibundalan pagbutilya. May lang gani ang imo ra mga tinda may nangabuak di. Nako! Happy taon mamatay sa dungkoy oy, Charlie. Nako! Nako. Ano man taong kabay dungkoy oy, pero may naman lang kabunog. Suki naman kay kana. Suya ka? Suya ka ba? Pwede ako na sa padbunog sa siguro ani. Asa po napita? Ha? Mag-angkog sulti. Uy, Charlie.
Tinarong ko, Bitaw. maligya ko, Mao. sorry ko mga buyog, Mao. ipamuak ako mga tinda. Oh. Ikulata pa ko. Pila may kantinan ato Dungkoy? 12,000 to. Oh, 12,000? hala. Yan, kaila ka? Ha? Kaila ka? Ha? Kita na ko usab. Basta kita na ko usab, pagkaila ko. Oh, ikaw minasi? Ako may nagdahan sa ospital. Oh, ikaw Ato ba nagdahan? Ako pasangidlan nimo. Abi Yung na humanda yun, may apas si Joy. Ah. Mo na, gihatagan siya jacket. Tingnas Joy, ha? Ah. Mao ni kita. Swerte ya. May ako isulubin niya sa kong haya. Hala! Ang Dungkoy! Oh, hinuktok man ka. Wala na ko tuyo Kibati ko kaluwi ni Dungkoy. Joy! Very good. Very good. Dili pa ka na maudong ko Kung ikaw magsupak-supak na ko, muabot yun ang higayon. Magdamang ka pa yun sa imong kaugalingong lubnganan. Wait. Oh, what a miracle. Si Joy. Hello? Joy? How are you, my sweetheart? Briggs, imong mga tao nagkulata kang Dungkoy? Joy, Prangka-prangka lang. Imo bang mga tao nagkulata kang Dungkoy? hey! Unsa ba nang imong gipanulot ni Joy? Huwag gumibaw na. I'm innocent. Kay ngano, gikulatas Dungkoy? Nabunog ba siya? Bunog ayo. Ug hapit na mabuak ang ukay, gimanalag botilya. Ug ang mga baligya pa taon, nga mga buyog nga nagkantidad og 12,000, gipamuak pa. Oh my God! Ano, nahitabo man taon na. Uy, kinsa man ang mga sungayan nga naghimo niya. Silutan na to. Angay yung silutan. Angay bilanggoon, tugbang sa sangay lang nahimo. So sa ato pa, dili ikaw ang nagpaluyo ining tanan. Oh, never nga may tabo na. Amigo Dungkoy, uy, sud may higala. O nga ako manabuhaton. Imposible nga ako nang mabuhat, Joy. Abi mo Briggs, sa nahitabo kang Dungkoy. Gibati ko kaluoy niya. Joy, Prangkal ng pagkasulti. Ibati ko kaluoy niya. Ug tabangan ako siya. Bye, Briggs. hello? Hello, Joy? Hello? Oh, gi-off na yan. Joy, ayaw kita buhat Musamot nga akong kasuko. Gato kang Dungkoy kung imo na buhaton. Musamot nga akong kasuko kang Dungkoy. Shit! Oh, saan naman yung debate ni mo, ha? Mamatay ni ko ini ba Charlie? Ayos sa danoy. Tumutumo diyo, Magpakabuhi ka. Anong samang ka? Tumutumo. Gusto ko magpagabuhi pero doon na si mga taong gustong mapatayin ako. Gustong matay ko. Pasagdi na sila. Patyon sa nato na sila. Bitaw, pakibisog, naon sa mga. Sakit akong Sakit akong Gumikan nas bunog. Nagani, wa madaot ang utok ni mo. Asam ko pengon. Ha? Wag ko mag-drive. Ano sa ingon? Di ko magsugat problema. Violations like that sa traffic ko. Lakaw na lang ko para baligyan mga buyog. Naam gaping mga problema. Bunog na ginoong ko. Paita. Ipamuak pa akong mga tinda. Kumao na, hunong na lang sa pagpanindag buyog, Balik og drive. Di ko gusto. Kapin may magkita si Joy. Di ko gusto magkasugat may permi. Permi na ko isyuhan niya. Citation ticket. Kaya na violation. Hasol. Alangan. Violator man ka. Violator? Sikag pabadlong di asdan. Mo na mga violator. Magbantay lang kung kagon nga di ka makasaba. Simple ra man kay na. Mao na si sakto. Kung mapakabuhi tas daan, kinanglan nga mutuman gyud ta sa mga balaod, sa mga lagda. Ang mga lagda dadang may mihunong nga motor. Nay ni hunong. Tanaw na to, Kinsa man? Tanaw na ko ha. Kisa may miabot. Wow! Ang imong mahal nga si Joy. Di abot. Anong niya man din siya?
Niyan ko aron pagkatudan ng imong mga tambal. Ha? Uy, kung mo salamat kayo. Ayaw pasalamat. Ang pasalamati si Lord kay tungod niya buhi ka pa hangtod ron. Nagpasalamat ako niya. Mao. Ikaw magi nangunay sa sa mga tambal, Joy. Ikaw magi malita na gid. Oy, asam di si Mercy, may Mercy, ha? Gisugos among labaw, hinungdan nga ako nalang ipalit para matumaris dungkoy tambal. Uy, salamat kay mao na ha. Ha, dagan nagtambal. Ah! Uy! Uy, what a car! Uy, hala no! Si Brex ay! Ha! Ni asad ay? Ni ada. Yay. Ni ada. Yay. Di sibat Joy. Sibat. Usabot yung kalagot ko. Magpaduol ka na ako. Sibat. Yay. Ang samkay, katlok, uy. Ako hindi katubang na niya. Ayo. Oy. Yun na ba? Wait a minute. Wa man manaog. Wait. Mura magnaniig kung kinsay niya din eh. Padayon na, Charlie. Charlie, Yes. kayo sa inyo bisita? Si Joy lang. Naghatod og mga tambal kang bay dungkoy. Yamat ragon. Pinangga gid Dennis dungkoy. Dili sa ingon nga pinangga. Wa man na sila relasyon. Inamigo ra nang ila. Sobra pa tingali sa inamigo sa inamigo. Ang iyang pagtagad gato kong Joy. Ha? Oy, what a mindset. Sipyat gid ka diya, sir. Sipyat? Sipyat ka durong Brex. Di gina maoy. Kay kana si Joy, wa gyud ni pagpati ni Baydungkoy. Pulos pagsaway ra sa pagkatao ni Baydungkoy ang iyang mga gipanulti. Mao na. Mga pagsaway lang gikan ni Joy. Mao na siya. Ano ba? Mga pagsaway. Mao na ayaw pag una na duotan. Paglaing ko una. Ayaw ana dodong Brex. Sobra gyud na siya inamigo nang iyang pagtagad. Ha? Sobra gyud amigo. Mao ba? Sige. Ha? Magil ko, Charlie. Sige dodong Brex. La? Wa naman ang nice to hear that. Gipaabog lang iyang kutsiya. Wa gid mo ka. Suko ka. Alam no? Kung sa kayo nasuod sa auto kadto no? Bako kang baka ha? Musamot ka suko atong Brex. Kung may bawas siya ka, may ka na ako. Nya, ano man? Kadlok ka? Dok. Hadlok. Kisa ba siya kadlokan ako? Naaram din na. Mao gani ay kadlok. Akong gikadlokan nga maakusahan ta sa dili mao. Unsa man sa kuno iyang iakusar nato? Ang hanggaw nagduda nga doon na ta relasyon. Ang kuna. Akong ang kunon? Nga kita may relasyon. Mao ba, Joy? Ang kuna. Uy, panghambog ko nga di na tinuod. Panghambog. Ngano di ay di ka hambugiro? Panghambog nga uyab na. Maghawak ta. Bray! Baya, di ka kumamirigro? Maghawak ta. Mamiligro ka kung magtinalawan ka, pero isog ka, musukol ka, di ka magpatara lang ka, di ka mabunog anak. Tanawa ro no, sa mas naitabuin mo. Naibaw kang gipamuak ang imong tinda. May das-das ka. Bisag wa kay dag-anan, kay daghan sila. Das-das ka. Dapat unta adto, kuha ka kutsilyo. Imo silang gihulga nga naa kay dang armas, aron mutagam sila, managan sila. Nakapatay ko, saan naman lang? Nakautang ko kalag. Bahala ka. Bahala. Ano nang kag-utang kagalag? Pila bayad ng kalag? Ay, tuwa na. Ni Seret. Sige ko dong Brex. Wa na may nice to hear that. Wa, muda yun sad. Pero, tanaw na ko no? Murag tog. Nahimong unggoy, naglungot-lungot ang naong. Suko lagi to? Anong niya ka, Joy? Suko to? Mao, Joy. Suko to, Joy. Puti mo din naglagay ng imong amigo, Charlie. Ha? Ako? Hoy! Puti ka, Joy? Kisa ba nilain? Lono? Hadlok kang bricks. Sabi kadlukan mong bricks. Uy! Usaray kinabuhi sa tao, uy. Putik lagay. Putik lagay. Kadto mo'y madapatan ni mo, mubati sa tug sakit. Ako putik lagay. Iday! White Ligorn, di ka. Bahay kay White Ligorn. Di ka bisaya. Nagdudal itong may relasyon ta. Sig balik, oy! Lagay na yun, abutas lagay. Giingaw na kang kuna, uyab ta! Hulo! Wala, kaniyot ta! Joy, unsa to? Ang kunon jud nga uyab mong duha? Hulo no? Tinuod na ang kuna, uyab ta. Dili ka to, masamot ka. Patyon kong breaks, kunang kunon kong uyab ta. Wala. Ngabot ka lagay. Puti, gire kag lagay. Hadlok mga Sawa talawan. niya, eh. Ako ba? Talawan kay. Akong nasuta. Kung unsa ka, kalig-on nga mulaban sa imong gugma. Mao! Joy! Mao na! Kung mutalaw ka, Mao!
Ay, pag simuto na ni may mulubot. Mulubot sa? Simutan, di ba baho? Unsa man ni? Uy, away ato gisgutan. Nga namabot ka lagay og sa lubot. Si Buta lang yung lubot ha, mayroong koy. Baho ba? Wala, sirit na, lagot, hanggaw sa kaoy. Suoto na ko kulubot ha? Right. O simuto na ko. Suda, kumumot mo na. Nga noon, ang ibati na ko. Hanggaw sa Nagito ka. siya lagay og lubot, gigutom nung ko. Gutom mo Yaman ba? tagod. Ano? Hanggaw magkaging na nga ang kuna nga uyab na mo Ipaangko niya na ko nga uyab ni. Oh, angkon lagi. Naglago to ni mo, ano ang kuna? Nga angko naman ako. Ay, pagka... Bugo ni mo, oy! Yan. Basin og gisugot na kaniya? Unsa? Dito day kagikan sa ilang dungkoy. Gihatda na og tambal ang karahong dungkoy. Unya, nalipay no. Wa nahadlok nung karaho. Sa unsa? Kisa may kadlukan. Ay nahadlok ka may bawaan ming brakes. Mao ba? Ay kay gibaharam sa gugha siyang brakes. Uy, mo tingaling hadlok siya. Kun mao na talawan siya. Malasa ka nako no. Makaban na kog talawan. Kun dunay away, siguro ilaw ko sinampak na kung bana. Joy. Wa ko mahimuot. Wa ko mahimuot si magibuhat, Joy. Wa yun. Hatod-hatod magagtambal itong dungkoy. Espesyal siya ni mo. Kinsa mas dungkoy. Ngat na nung tambal, ha? Doon na ba mo yung relasyon? Oh, shit! Nanawag pa. Ako pa gipasangin lang nga. May nagkulatan dungkoy. May nagpakulata. Yes! Ako tinuod, Joy. Ako tinuod! Dili pa na mo. Kuwang pa na. Himuon pa na kung inutil na si Dungkoy. Baka! Na! Murag na ayon ang imong mga bunog. Nay, dili na lagom. Di na lagom kayo. Sakto-sakto. Bay. Pwede na ka maninda o balik o buyo. Lagi. Tinda na ka. Mabilang ko sa gitudlo sa Oh. MBDP. Ngayon sa man. Na may makita, mga makinang gigamit para livelihood. Unya? Gamiton lang to. Para magkibog trapo. Hala! Ako ibaligyan ninyo mga driver. Uy, lano o ka ng trapo. Uy, unya, di na ka mamaligyan buyog. Sa samahin kayon, sa ilan ko pangayog sa kanan. Ikaw pa kamot pagkaguba kag sa kanan kay ako ayaw. Ha? Kamot. Sa tirabangay ta. Day. Dungkoy! Uy. Ayaw na Ah! Nabuang ko. Because of you, naayo na siya you. Ayaw na ka? Ayaw na ka, ayaw? Ayaw na, Joy? Nay, tanawa, Joy. Anak pagamay. Pwede na na. Tudluan ta kag self-defense. Wala. Unsa? Self-defense. Tudluan ta self-defense. Wala. Aron ba diliin taong ka maahintis mga bunog. Inala mao kang manalipod si mong kagalingon. Mao! Sa ma'am, sugot ka? O magpabilin kang puti imong itlog. Itlog saan? Sugot ka Dungkoy! Okay. Hamag! Okay. Hamag yun! Batay ha? Yeah! Ay! Aray! Ay, pag nanghag lagi! Tanawa ko! Sige, usap, hamag, balik! Balik! Yeah! Ay! Atay mo ikuan. Mabali ng bukton ko! Ay! Balik! Balik! Balik sa ko? Nga, bali ang gigawin mo. Pabalik-balik ang gigawin mo. Lagi ha? Yeah! Ay! Gunita na ha? Gunita na na! Karon, gunitan tamang ka ako muhamag ni mo, okay? Ate, imo ko gitakos! Abayante ka. Abayante ka. Abi pa lang, nagpahimos ko si gayon. Karon magbantay, sumagot ka! Hop! Kinipam! Aray! Danghag ka sa di mo, eh! Tangaan ni mo, eh, pagtara, lagi litay, lagi! Saan ang pagdikay? Aso nag-umo ni mo? Gamitan imong mga mata, abdik-abdik ma! Sige, usap! Hamag! Karon! Nagulitan ko ni mo! Paano naman, ha? Maglisan ko, natighaya ko! O kunya, imo kong gisap na sa imong tuhod! Ito. Tighaya ka. Tuhod. Pwede tikang hagkan. Pwede hagkan. So, yung buanga ka, di ba piti ka? Ha?
Piti. Gabi Amo ko magid. Gabi anti ka. Usa ba? Kuwang pa. Day. Kinahanglan nga magkamao ka magunit og ulisi. Lisi. Bisan unsang kahoy nga imo magunitan. Joy, Pakiton ka unsaon paggamit og ulisi ha. ikaw. Da? Guni ka kahoy. Pakiton gid ka kay bawo gani ko. Di, gunitin kahoy. Gunitin kahoy. Ha? Duduan ka unsaon paggamit ni. Pakong ka magid. Sige, pakita ko. Sige. Ge. Awa ha. Ay. Ta sa mukha Ay, ng unsa banyagan. man kahoy na, lahing kahoy. Sa mukha ng banyagan dako eh. Ay, sa mo. Ay, di ako giandam nga snack para ninyo. Nay buno kayong juice. Sa mukha. Unsa din na Charlie? Kuan. Daganin ay, butong ni kini usa butong nga gisagula na ko gatas og duna sa biskwit ay. Dali sa mo. Undag sa mo sa inyong practice diya. Ya. Dungkoy, nasa ta dungkoy. Gahi ang tudluan aning tiguang na eh. Hala! Tiguang. Tiguang mo taon. Gahi na kay glutahan. First time po man. First Pero, time. Nganong tuduan ba mo kunin mo ni Joy? Aron sa sunod, di na ka mga hintis bunog. Oo. Pusoy makasugal, pusoy gapo kas away. Oo. Paita mo. Magunsa na imong pamilya. Kunay magbinuang. Mao, Imo lang mao. pasagdan, kay wa ka na himo. Mao, Joy. Correct, Joy. Baydong koy. Correct. Swerte kang animala ka. Gitudluan ta ka. Kontra ko ta. Mao. Basi ba unay ka nang itulot ni mo nako? Baga agid nimo naong no. Sobra ka baga imong naong kun unayon ko nimo. Joy. Ay, basig asa na napadong. Ngaon ta. Bangaon mo. Mangaon ta. Hello. Yes. Unsa na? Ha? Wa mo jotis Joy? Asam ko no? Unsa? Bugo. Pangutana mo asa. Wali ka ba yung baho si Mercy katong iyang kauban? Bullshit! Pero pasagdi lang, Dodong Breaks. Nice to hear that. Maningkamot kami kung asa may bawaan mo kung hain karon si Joy. Oh, sige. Buhatan na sa labing madaling panahon, okay? Okay, Dodong Breaks. Nice to hear that. Asa man ka si Joy? Nga naman mawa mo, Jote. Tuwaga ni sila dongkoy. Oh no. Di ko makatugot nga. Magdako sila. Tingali magmatalang niya ko morning. Unya, sila nang dayay ang nagsinabot. Oh, it's a big insulto to me. Okay, bantay. Kini. Okay. Yaop! Karon na ako na sad. Yaop! Ikaw ka? Sorry. Ari. Buwan na ikan kita. Sorry kayo. Dali, gunit sung kamot. Dali. Yap! Ay. Inampak sa sakit. Hagba ko si uta. Mo na ginaingon. Di ka mo kumpiyansa. Samtang imong kontrabuhi pa. Joy! Bravo! Bili ba ako sa inyong ensayo, oy? Hagba si Miss Joy. Sa mukha. Hagba po sa si Baydong Koy. Sa mukha. Pak! Nindota, Ingon ana gid na. Kung gusto kang makaton, kinahanglan nga magmatngon ka sa sakit. Aron sa ingon, magbantay na ka sa sunod. Bay Charlie. Baydong Koy. Wa man le. Uy! Wa man magdugo ang imong oo. Wa na magdugo. Wa na gyud. Ayun na. Ayaw na gyud ayo. Gyud. Ya sakto gyud ang gibuhat ni Joy di ani mo eh. Duha kag self defense para di ka na maahintis bunog. Sa mukha. Basta naalas, Joy. Safety na ko. Jo? Basta naa ka, safety na ko. Muong ko imong bodyguard. Excuse me. Joy. no? Buenas ka lang. Lukoy ko nimo. Salamat, Joy. Uy, si Joy. Siya man na napaingon diri? Diyan manigikan, uy. Mao ba? Wa mangita nga tong dako. Awa man noon. Dito ko sa dungkoy ay gitudluan akong self-defense aron dili in town mga hintis bunog. Mao ba? Uy, tay sa di ay. Kanang doon na ba to'y tao nangita nimo? Kinsa? Isa man tawa na? Wa ko makain na. Mao ba? Basin og mga killer to. Killer gyud. Di po tingali, oy. Di tamay mo kumpiyansa ni Marcy. Kay tingali usa to.
sa akong mga dinakpan. Ha? Pero, dili ka to mga sinugo ni Briggs? Unsa? Hello, Joy, my love. Hello, Brex. Nangita ka na ko? Yeah, nangita ko nimo. Nangita ko nimo tungod kay I really miss you, Joy. Tinuod ka ba? Yes, Joy, yes. Because you are my destiny. Ikaw ang lahat sa akin, Joy. Kahit kunting pagtingin, kung manggagaling sa iyo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago. Pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa iyo. Huwag sanang mangyari. Matukso ako ng sandali. Pagkat ang tukso ay madaling magwawagi. Kay rami ng winasak na tahanan. Kay rami ng matang binaluhan. Kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ako. Yes! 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 Kanindot mo na mo kanta, Joy. Kanindot mo kanta. Ayaw ka malaka, ayaw ka malaka. Dili ta katuksuan. Promise. Dili ta katuksuan. Break, sunungi ko. Di ko gusto sa bukon pa ko nimo. Okay? Respeto kayo lang ta. Huwag kayo makuha na ko. Joy! Ayaw kayo, boss Break, ha? Uprang ka lang gigo nimo para di ka maglaom ba, okay? Migo lang ta. Very bad to hear that. Sorry kayo, Brix, pero mas maayong di ko mukalaom nimo. Gusto kong magmalinaon. Dili ko gusto nga doon pero samok na ko. Og, sinungkoy. Okay lang ha. Magsamok nimo, o ba? Huwag ka rin labot pa, anak, Brix. Ah, okay. Thank you, Joy, sa pagprangka. Ang ako nga gusto lang kong magmalinaon. O di na ko gusto nga maglagtanay pa mong dungkoy. Kasi dungkoy labaw nang way katungod na ko. Bisan, kinsa ninyo. Huwag ko'y piliin ninyo. Joy, basin o magmahay ka. Oh, saan mo nang imo? Nagbahad ka na ko, Brix? No. Di ko kumaong magbahad. Ang ako lang ba? Tingalig magmahay ka. Nganong balibaran ko nimo. Di tingali ko magmahay, Brix, eh. Okay. Go ahead, Joy. Higala lang ta, Brix. No problem, Joy. Okay kayo para nako. Salamat, Brix, kung mauna. Thank you, Joy. Huwag manghinaot kung wala na magsamok na mo. Okay? Salamat, Brix. Bye. Can afford. Nakaako kag balipad ako, Joy. Nakaako ka. Oh. Wa pa ka makatugad kinsa ug unsa si Brex. Nakaako ka sa pagbalipad ako. Nakaako ka sa pagbalipad na ako. Giusikan na tika luha. Giusikan tika luha. Basta maagas na gani ako mga luha. Lain na ang kaulugan ini. Mahalon kayo ako mga luha, Joy. Mahalon kayo ni. Ug imo ning pagkabahiran. Bahiran mo ang mga luha na akong gipaagas. Bahiran mo kini, Joy. Hala ka. Unya, dili ka ako magdumot ni mo si Briggs, Joy. Do, wala siya, eh. Ano magdumot mo siya na ako? Nakautang ko utang kabubuto niya? Huwag man tingali. Tingali basta pag mahinumduman niya, katong pag gipapuyo ta niya siyang kondo sa diyang nasunog ang atong gipuy-an. Huwag man tabang hagad ato, God. Siya mo'y namugos, nga mo balhin dito sa iyang kondo. Huwag man sa magdugay dito, na mahawa mo sa dayon, da. Pero, saan man ito ng tawanan niya, bag yun na ni mo? Da, bahala siya. Ubay-ubay na naman ako. Mga tapos sa kinan. Bay! Oh, oy. Uy, look! Dumaan na niya!
Unsa man? Okay na ni? Oh. Ha? Daghan lang ni kagdahimo. O diyan na, ubay-ubay na naman ako. Bitaw. Niabot na 5 kininto sa buhok. Oh, taka na. Okay na ni. Ako na ibaligyan ni nga sa mga driver. Ang palihog lang ko. Oh, ako lang, dinilang kabalay. Siya ro makakita pag kontra ini nga ni ano ka permintes bay. Wa na ka magsuroy-soroy. Di na sagam magsugal sama sa hantak tong sugtig bakay. Ini aram ka permis bay. Oh, ubay Shirley. Oh. Pasig anin ko mo dilanto ining pagita Tabangan Pagbagyag ti ka. tapo. Oo, tabangan ti kag deal ani. Ato nito sa mga operator, sa mga driver. Mga operator sa mga driver. Operator sa mga jeep, sa taxi. Akong kutakon. Sige. Mga operator. Di lagi palihog ko. Oo. Basi di na ka maka ato sa mga order nila, ha? Ha? Oo, di na ka maka ato ba? Basin og makuangan imong supply. Sige lang, kutublas mahimo. Oh, Charlie. Asa ba mo lagi mo drives dungkoy di ay? Ay, wa na gid Joy. Kay lahi naman yung trabaho ron. Manahi naman siya mga trapo. Ngay na, nadagan kay ay. Oh, imo niyo sa pantrapo nimo sa imong mga kuan diha. Oh, kuan man god. Do na mo gigihatag nga program ang DMDP. Pinaagi kang Sheila May Dalos. Oh, mao na siya. Si Sheila May. Oh, nag-train man sila dito. Training sila, gipangtudluan sila ang mga kababainan, kalalakinan sa livelihood program. Ug usa sa nakatuna na ni Baydungkoy ang pagpanahi og trapo. Oo, may noon. Oo, nindot Base sana. pa budilanto siya ana. Bitaw. Basta kay di lang siya manugal. Pusing. Uni, ang say resulta sa akong gisugo ninyo. Wala mag-drive katong dongkoy busing. Wala mag-drive katong dongkoy, busing. Nanahi nalagtra po sa mga sakyanan. Oh, nailag tapos maskinan. Mao ba? Og libaw ana mo busing daghan ko ng suki. Mao ba? Og si Joy busing ni duty na. Sige nag-duty sa traffic. Mao ba? Okay. Okay. Tan-awon tag-unsay resulta anang negosyo ni Dungkoy. Oh, kuwang kas kapital? Lagi, kuwang pero okay na. Ako lang sa trabaho. Tabangan na ka. Hatagan ka kapital ug magpuno kag mga tawo nga way trabaho sad. Ha? Tinuod ka, Joy? Oh, para mo dako imo negosyo ba? Punan tra kapital. Ingon man makina. Salamat, Joy. Basta magtinarong tabang ko pero magumon ka sugal kontrata. Salamat, Joy. Salamat. Ay, ang katong nabati na ako, no? Charlie, tabagan ako sa dungkoy nga mudako iyang negosyo. Hoy! Palitan ako og dugang makina aron daghan ang production ba. Ay, pati kay na, Baydungkoy. Ako na balakan kung may boss breaks, tingali masuko. Sabaan mo, bisag di masuko siya oy. Tutalo mo tayo. Munti sa niya gud. Bahala siya sa buhay niya. Di lang ta basta di siya maghilabot ato. Salamat, Joy. Sunod si Manay, pa-deliver na ko ang dugang makina ha. Mga kuan tingali na po ka makina. Loy, kadag. Kuhaan na, oy! Daghan man sa dangoy trabaho. Salamat, Joy. Milagro. Milagro. Itabang siya na ko, Bitcher. Parehas man niyo, Na, bakit yung nakaamgo na siya? Mana? Nakaam ko nga unsa. Kaamgo na siya! Nga ikaw! Ang lalaki nga iyang mahalon. Buyag. Imposible na may tabo, Bitcher. Di na may tabo. Di ay, buyag. Bugiro ni mo ay. Pero, sabi ni mo, Baydungkoy, lami ang man eh. Uy. Pero kining iyang pagpakitang pagtabang ni mo ba? Unsam din eh, ha? Ha? Wagin ni mo ni mauna-una? Uy, imagine, di ni tiyaw, di ni binuang, di ni tiyaw-tiyaw lang. Imagine ha, napo ka makina ang iyang gipuno. Oh, dako na kayo nagtabang, uy! Tabang na iya. Hmm? Para mausap ang dagan sa kong kinabuhi. Kamusta na si Briggs? Nanawag pa ba ni mo? Wa naman, Mercy. Human ako siya prangkahe. Wa na gyud, wa na magsamok. Oh, ay nagyud itong imo tong giprangkahan. Pasalamat jud kay kung wa na siya magsamok nako. Uy, kuyog gyud ko bi. Tanaw na tong gihimo ilang dungkoy. So, mga pila na ka makina ang ilang gigamit? Kuan nan tingay na mura mga 11 naman na. Uy, kun mao na, gusto na gyud ay ang production. Oo, Mercy. Nalipay na lang sa ko nga nakatabang ko.
pwede kaming naagi, Joy. Maghaman yung mga tag 2,000 katrapo kada adlaw. Oh, rinduta ko, labing maayo eh. Og paginahin na niya mig data sa mga makina nga imong gipalit aron wa na naon ba. Dungkoy wa ko maningil. Ang importante nga nakatabang ko sa uban itong mga kaigsuunan nga way trabaho. Kuno. Si Joy ay ang usa sa nag-finance. Ana nga ilang pagpahingi mo og trapo. Ako po, sir. Oo, masir. Mitilan to na. Aha. Uminto na. Uminto. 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 Okay. Well and good. Hundakon ta na. Sa usa kapag pamilok. Hunlagon sa usa lang kapag pamilok. Hundakon. Sa unsa nga paagi. Unsa buhaton mo, si Simple. Simbol. Simple! Sunugon! Sunugon? Nauban mo, sing? Sunugon. Aron maimpas ang tanan. Kanusa? Kanusa man ato buhata ang pagsun? Sa labing madaling panahon. Ay kanusa lagi mo, sing. Karong kadlawon. Inigmingaw nas kakapion. Buhatan ninyo ang pagsunog. Dulce! Ila kong gihagit. Ila yung itandog ang akong pagkasungayan. Wa pa sila magkailan mo, bossing. Una, ang imong pagkamay tao. Nice to hear that. Pero ikaduha, mawa ang wa nila masayri nga, bangis ka pastigre kung nunay masuko. Nice to hear that. So, magbasol sila. Nganong gibastid ka ni Joy. Gihilasan ko. Nakaakos papalibad na ko. Iprantahan yun ko nga wa ako'y mahimo niya. Kahilas ra. Pagkaswerte niya nga si Brix. Naibog o naigugma niya. Tinuod na. Kadagang babae. Yan ang rin ako. Ngahigugmaon ko sila. Kayo. Muna. Ibaw kay kuha na busing. Gani, mga babae nga gustong makikilasyon mo. Daghan kayo. Mga gwapa kayo, di ba? Yes! Mga gwapo eh. Dihay babae ang dagway murag si Bea Alonso. Yes! Dihay pa'y babae nga ang dagway murag si Angel Locsin. Yes! Tinuod ka na. Dihay pa'y babae nga ang dagway murag si Maha Salvador. Yes! Tinuod ka na. Una, si Joy nga usa lang ta traffic enforcer. Nagdumili ni mo. Oh my God. Gihilasan ko. Hilas. Gihilasan ko. Gihilasan ko! Inom sa. Basin og nangited. Milagro kita ni mo, bossing. Milagro. Relax lang, bata. Relax lang. Tungkis pagkit karon. Hatagan lang muna na kong leksyon aron makamatngon. Nga dakong sayo ang iyang pagdumili na ko. Ay, ako bala ka, bossing. Ay, kabala ka. Kaming mahibaw, anak. Tuman ang akong mando. Yes, bossing. Kadlawon ang pagsunog sa ilang dapit. Nidong ko eh. Mao ka na'y gusto na kong mahitabo. Kabayan sa market sa pagbaligya, daghan akong kontak, Joy. Ang akong mga kauban ng mga driver. Dili kay sila lang. Laki pa mga taxi driver. Oo, Joy. Lakip sila. Dili kay sila. Akong gipaparegan ng akong mga amo. Nga, mga operator ba? Akong mahimo, ato na lang namo. Ipasa nila nga mo mga human nga mga trapo. Oo, bitaw. Bitaw, Joy. Ang mga operator mo yung among kontakon. Selbing, magpatabang nila ba? Aron sila na ang muhatag og mubaligya sa ilang mga driver, sa mga trapo. May mo nga ilang paginansyahan, ilang patungan ang presyo. Nindot kay diya. Nindot. Oo, baydong koy. Kung matuman ang atong plano, no? Murag mo uigo kita ni. Kaysa mga taxi operator lang daan, naagoy mga taxi operator nga dunay 200 ka unit, nay 300 ka unit. Mga operators pa sa mga jeep, dagahan na. Nya di na ko magdugay ha. Og di ko pahinumdum ha. Sana, Jay. Magbantay kas kanunay. Isa kong tanaw sa imong kapalaran, ahinti kas bunog. Ang imong mga baligya nga buyog nga hinimo ninyong biklonday gipamuak sa mga taong sungayan, paita. Karon kay trapo naman sa ding imong baligya, unsa sa kay mahitabo? Di naman di mapuak. Lagi pero mao lagi na. Magbantay ka. Reglado, Jay. Sige. Adto na ka. Amping, Jay.
Ako may pahimangnuan ni mo, ana. Ikaw dapat, kay hapit na, nabuak imong ongay, bunalan sa mga tao nga gustong mahimo kang alakot. Pero karon ipausab nila. Ay, pausab nila. Pakita nila kung siya akong buhaton. Ngano dayon, sa may buhaton ni mo? Pakita na ko sila. Usa ko kakusumudagan. Unsa? Si Joy, siya na kining naabot. Di man ka nisigikan. Dito tingali ilang dungkoy. Wag ikaw masayop, Mercy. Dito ko gikan silang dungkoy. Gisusi kong ilang gihimo nga pagpaghimo og mga trapo. O nya sa man kusog ang ilang production. Oo, Mercy uy. Basin pagbudilan to sila si Dungkoy anang maong livelihood nga gitudlo sa Department of Manpower Development and Placement kun DMDP. Maayo di hinuon. Maayo kay ngano ka? Pahiyo man ka? Ngano ka uy? Kuan lang Joy ba? Murag na matikdan ako nga. Murag naman ang imong kasuko ni Kandungkoy. Ug gani, imo pa siyang gitabangan karon. Mercy. Bitaw. No. Ay, naluoy lang ko tungod kay ahintim gus bunog. Ug wa na kay lain pang kahulugan ba ana? Ayaw butangi gilad nang imong nauna. Pero tanaw na ko, Mars. Bulok lang gihapon. Ha? Way diskartes kinabuhi ba? O basin na ang livelihood. Ang imong giingon nga gitudlo sa Department of unsa to? Development and Placement. Di mo dilan to basin mo dilan to na sila tuod ana. May lang unta. Pero may lang lagi di apilag sugal. Apilagan dig sugal wag gihapon mahimo nang tawhana. Inutil lang gihapon as Dungkoy. Bay Dungkoy. Wa kasabot karon sa mga lihok ni Joy. Ay. Nga naman, Bay Charlie. Ay! Murag. Nagpakabana naman siya ug maayo nimo. Ay! Matik ko sa bitaw ko, pero mo ko tagigbili. Kay naibaw ko nga wa na laing kahulugan. Bay. Wa ka na makat-on sa pagmahal nimo, bay. Saba de Charlie. What is love? Saba de si Joy. Makatos pagmahal ako. Kung imposible na eh. That's impossible. Di na mahitabo eh. Tungkol kay, nahibaw ko nga, ubos na yun kayo ang iyang pagtanaw sa kong pagkatao ba, Charlie? Pero, tanaw na ko, no? Mura may kausaban niyang kinahiya. Saan, kung kasabot na, taga-dalagit ka, taga-buhol. Wag ko nakita ang kausaban ba, Charlie? Ha? Istrikta lang gyapon. Tinuod, mitabang siya, pero kutob na diha. O way lang kahulugan. La! Malimot ka! Katuli ang gingon nga ang kunin mo nga uyab mong duha. Nakadakol di mong kog na. Lagay! Nga nagkutaon nga ako ang kunon nga uyab mi. Nga dilim na tinuod. Musambot lang yan kasuko atong brakes na ko. Ay! Nadlok di ka? Di mo kumahadlok kung tinuod lang. Pero kakadakon di malas. Ilaw man ko niya stirong noon. Sa ibala man ko niya kanyon. Kayo niya no, ang kuno nako aron birahan kong brakes. Mau. Mataw tinuod. Okay, bahala na lang. Mau. Pero hindi naman tinuod. Nganan patagtaw nga way diskarte. Mau. Malipay ka na. Mau. Ikaw kuno ikaw kuno dis kumbahin re. Mau. Ang kuno na nimo nga uyab. Mau. Dakod malas. Bitaw sa do. Unsa mo kang mahinti ko bunog? Pipila na lang ka oras. Ubuhaton na ninyo ang akong gisugo. Ari lang daw, basing. Kinahanglang mulampos ka mo sa pagsunog sa gipuyan nilang Dungkoy. Basing. Dawatan eh. Uy, unsa man na, basing? Tondo. Ngutana pa. Ha? Ngutana pa man ka, oy. Atraog lang, basing. Ay. Ayaw bali, ha? Ako'y mo bali. Ikaw di, basing. Atraok. Ang siya atraog, basing. Atraok. Siya atraog, oy. Okay, tuga-tuga ka kung nauna niya, dili ka kasabot. Bugo. Baliha. Atraok. Kwarta! Kwarta! Bad mo, basing. Ay, maging bali-bali, misterya. Kuyo, oy. Atraog, kwarta. Abi na ko, bright ka.
Ugob man di ay ka. Unsa man ang ugo, busing? Nato nasab. Ugob! Bugo! Oh! Kuyawa, busing! Gwapo na, busing, ha? Anta? Gwapo ka, busing. Kibaw kang bali-bali. Sorry, busing. Huwag ko kibaw ng balik-balik, busing, eh. Busing, tsagi, busing. Tamalas, busing. Unsay tamalas? Doon. Tamalas, busing, good. Ugob, sadi ko, busing. Unsa? Unsa? Lukod? Unsay lukod, busing? Dukol? Okay! Sa kung saon ako piyong akong mga mata. Di man yung kong katog. Magpiyong akong mga mata pero nagduhiraw ang akong nahuna. Resulta baka ni sa bunog sa kong oo. Nagpabilin para bagay na sakit. O baka rin badaot ang motok na ako. Umubangon na ako. Mainom kong tubig. Masinog makatuog na ako. Humanog inom kong tubig. Oras na sa inyong paglihok. Mariglado, busing. Busing. Kinahanglan nga mo lampos mo sa akong isugo ninyo, ha? Anong problem, busing? Muna panikuron mo. Nga mulampos kami. Kimi bitaw. Lihok na mo. Antor na kami, busing. Kana. Pilang bugbog? Pilang mga malihok? Ako drami, busing. Ako drami. Ahod. Siyempre kayo ng buhaton. Ako dragon me. Ahod sa ganito ahod? Duha! Bugom sa liga, busing. Bugom. Mukuan di ka mahiri. Okay. Buhatas labing madali ang akong isugo. Sunuga ang Pinoy-anan. Nilang dungkoy. Antor ka libo siya! Oy, paminaw. Dili ko gusto og kapakyasan, ha? Makalaom ka naman, busing. Dagway biyanin mo. Gwapo na. Sige, lakaw na. Kinsa ganito nga mo? Lolo! Busing! Nakalimot ka sa pangalan, busing. Tumban ko ron liog mo ron. Wala ba yung original ani? Kinsa to ka? Kinsa to, busing. Kinsa to ka? Pili lang, busing. Oh. Pili lang. Mahimong tawagon ko ni mong butyok. Butyok? Aha. Aha. Tingok. Busing, pwede na ko magtawag Barabas. Aha. Pwede sa magtawagon ti kag istas. Pati kay busing. Bisa kung siya magtawagon ako. Pwede siya ko na magtawagon ng Judas Iscariote. Nice to hear that. O ikaw, mo si Poncio Pilato. Nice to hear that. Sige, liho nga. Gatas kang dako. Okay. Ito na nga kong tao nga daghangan. Para sa butyok. Sa dili madugay, muulbo ang dakong sunog. Ug masunog ang ipuy-an nilang dungkoy. Ni anak ko din sa kondo. Ni ako sa ibabaw nga bahin. Ug makita ko niya ang pag-ulbo sa dakong sunog. Sa dapit nilang tungkoy. Ay, nakainom na kong tubig. Pero ako madyo ko bati ang katukon. Nga naman eh. Magbasa-basa ka ako. Pero wala mo sa newspaper. Yun na. Kanang naas ko may altar. Uy, ang Biblia. May patingaling nga mabasa ko anong Biblia. Para dukaon ako o... nga naman eh. Gibati mo ko kakulba. Ingon ako sa doon ako gikadlukan. Yan ang Biblia. Buksan ko. Natumong aning Salmo 91. Ang Diyos atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon. Ang magpabilin ubos sa pagbantay sa labing kamhanan. Ug makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Diyos.
ug kanimo nagasalig ako gikan sa katalagman nga wa mo hisayri. Ilikay kagyud kaniya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Uy, hapit na kita maabot sa dapit nga gipuy-an nga tungdong ko'y pusoy nga isugo ni Brace na to, okay? Batyak. Ug kinahanglan nga malampos kita siyang isugo. Batyak. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagyud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa katalagman sa kagabihion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Joy. Apa ka na to? Wa pa man ko bati abdo ka. So? Kadlaw na pa ya. O pa kaduka ah. Wa man, Mercy. Yun naman, may problema ka? Wa, uy. Amot nga no kung anong ko bati ab katubon. Yan naman, may giuna-una ka ba? Si Briggs nga kung giuna-una. Unsa? Padayon ko pagbasa sa Salmo 91. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran. Napo kalibo-libot kanimo apan dili kagyud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan kay gihimo mo mang dalang panan ang Ginoo. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Way katalagman nga mudangat kanimo ug way kadaot nga moabot duol kanimo sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapwangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug ang mga bitin nga mala. Koy, distansya ang tagamay sa bahay ni Dongkoy. 20 ka doon pa. Kung maniita, kung abin na lang tao nga nagtikaw-tikaw, sipasin, kung niya makabantay sa itong pagkabaton. Batyak. Pangandam na, Tsukoy. Okay. Aninaw na ang palibot, Tsukoy. Nga? Aninaw na, sigbalik, koy. Aninaw bitaw. Aninaw na ko, aninaw ah. Aninaw na ko ha, aninaw. May need bitaw ko, need bitaw. Right, manigat, Tsukoy. Salamat, Tsukoy. Salamat. Ako nang giandam kining galon nga gisudlan tos gasolina. Giandam. Okay. Munainin na kita paduol sa bahay ni Dongkoy. Sige, kana. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko katong miila sa akong ngan. Ug sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan, ug luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila og taas nga kinabuhi ug luwason ko gyud sila. Mao ni asa Salmon 21. Kaiihon man ko. Sige na, ibukbo ng gasolina. Reglado. Yan na. Uy! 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 Saan na yung gibuhat? Uy! Sino? Uy! Kusinon ko siya! Ay, nakampok siya! Musip bata! Uy! Hanggang mo gibiyahan ko naman! Jokoy! Seryoso ko ninyo. Hindi nga ako pinayaran, ha? Ha! Nalibahaw ang gasolina! Mamatay ka!
Nakaligid siya. Abdi kinis mo. Abdi kiniligid. Kini papa! Ay, bangas ka mo na ko ba? Bala! Kamu lampos! Ya! Di apa-apa! Uy, unsa man tong butong ako nabati? Uy, ay, si Bay Dungkoy. Bay! Papriso ka! Uy, taga police station! Bay Dungkoy! Nga ano man na, ha? Unsa man na, naunsa na? Duha sila kataw nga abot mo sunog sa tong ipuyan. Unsa? Uy, kini, ha? Kamu ha? Kini. Ikaw di, ha? Ikaw di, ha? Kinsay nagsugo ninyo, ha? Kinsay nagsugo! Ada. Nganong hangtod karon? Wa pa nakita ni ulbo nga kayo. Wa pa sila maabot dito. Nga nagmotorong to sila. Bullshit! Ngano kang wa pa? Ha? May motorsiklo ang nagpaingon din eh. Ang kauban ng butchok. Oh! Usa! Asa si butchok? Busing, Descuido, nagkamatas dong ko yung nakitaan mi. Unsa? O si butchok? Ato, nabilin. Murag na dakpan to ni Dongkoy Pusoy. Unsa? Kunitik mayo. Kaya nakuntak na akong pulis. Wapot na to sila. Nagpaingon na sila din eh. Bay Dungkoy, inig-abot sa kapulisan. Siya raw di ni mutugan kinsay nagsugo nila. Tugan yun sa'yo nagsugo ninyo. Tugan! Uy! Gilutan ka! Bay Dungkoy! May kayo nakalihay ko! Bebe, kadiyot, be. Ikaw ba, luwa ka, ha? Iyay, nakalihay ako. Lupago ng liog mo, be. Di ka mutugan, ha? Kinsay nagsugo ninyo, ha? Kinsa lubagon? Saan? Ayaw, kuya. Ay, agay, ang akong itlog mo gikumot. Ay, kasakit. Ay, ipatiran ko. Hanggaw ka, kilip. Kaya nabot ko tilip. Wag kagabot. Lala, udagan. Oy, balik dire. Balik. Makikiyasa eh. Gukra. Oy, magbantay ba yun, kuya? Ayaw magkumpiyansa. Animal, putok, Chokoy, animal ka, Chokoy. Ginala mo motosiklo, nagdagan na lang ko. Ginala malayo ko din, David, ha. Dili ko makalahot na kong Dungkoy. Hindi ko maombre mga muting gawa. Kumawa mo kikaway. Hindi upi ko na. Ginala nga magkapalayo ko yun, eh. Tingnan, mabun ang mga pulis. Ngayon lang gitawagan. Sa pagkapaingon, kinala nga masakpan din ka. Mangatod ko. Ari ko diri magi. Ay, basilan mo sing. Kinahanglan nga makalingkawas siya. Gikan dito, Chokoy. Kinahanglan yun. Nga, sa may buhaton ng kumsing. Dili mahimong matanggong si butchok dito. Dili! Nga ako lang mo sing bakon makatugan siya nga. Ikaw may nagsuko na mo ba? Bad to hear that! Dili ko magkatugot nga mahitabo ka na. Ang ako lang magkalisod-lisoron to siya basing ba niya magkatugan siya sa matuod nga. Ikaw may nagsuko na mo ba? Di lagi na mahitabo! Ay, mayon ta, pero kan ba? Nagtuoy ko mapugos gito si tugan. Ikaw may nagsuko na mo. Abuang ka matingali! Lukod! Nga, unsa may lukod busing?
Dukol buang. Aray! Busing, uy, busing, uy. Ang dayoy ka, sakit, uy. Balik ka dito! Balik ka! Kung ako balikon, busing, tingalig ako na sa'yo madakpan nila. Buisit! Naboton talang busing, uy. Saan na siya, eh? Naboton na ito, eh. Ibasin bag makalingkawas at tos butyok pa. Pero unsaon niya sa pagkalingkawas? Nasakpan man ka siya! Ay, yan ang diskarte. Ay, ako nagmutan noon ni mo noon. Pero, murag magkatugan dito siya ni mo. Magkatugan dito siya, busing. Itugan ka dito niya. Buang ko mong katsukoy. Di lagi ko gustong may bawaan! Ako nagsuko ninyo! Ha? Dili ang kasabot ka ba? Dili! Ay, lubagilak, busing, uy. Makalagot ka! Ay, lagot, busing. Kalingkawas lang ito, butyok lagi. Pero murag magkatugan dito siya. Ikaw may nagsugo, busing. Tukon di ka! Ayaw, busing. Lisod ganyan kong king, ayaw, busing. Ay, gugtok ka, busing, ayaw. Gusto kang patyon di ka? Ha? Gusto ka ba? Ayaw, busing, ayaw. Magkriminal ka, magpapatay nga ka. Saon lang si Joy kung mapriso ka. Nga ba? Unsa? Kagwapo ni mong patay na kwa. Nice to hear that! Hindi ko sa kalibo! Sulbat. Salamat, busing! Butas na kikitagan. Lapitin mo. Layon ako. Hindi na ako nila masakpan. Hindi na ako masakpan nila. Mangita ko kasakyan eh. Pero mag-ulit ko dito busing brakes. Butas na kayo. Pawayon ako. Kutasan kang tinagan, bay. Kutas kayo. Parehas dito. Kapoy gugod ni mo. Dungkoy ni. Buik, kuya. Di ka kabuhi. Aray, kuya. Ayaw si Biti akong liyong, kuya. Malaway ka, kuya. Ayaw, kuya. Karon, tugan. Kinsa nagsugo ninyo, ha? Kinsa? Kung di ka mo tugan, iap. Ay, kuya. Usam na, kuya. Usam na kahit niya mura dito sa buko-buko. Hunting knife ni. Ipataop ko ni sa imong buko-buko kung di ka mo tugan. Ayaw lang kong patya, kuya. Di ka patyon. Butan mo na, kuya. Butan dito. Pero kinsay nagsugo ninyo, nga sunugon nyo ang among dapit, ha? Kuya, agad, kuya. Ayaw lang paduot ang kutsilyo, kuya. Malukoy ka. Ayaw lang, kuya. Ako na ning giduot. Agay, kuya. Si Briggs. Si Briggs? Pero ginagatung ka naman ko. Ayaw ipaduot ang kutsilyo, kuya. Si Briggs di ay, ha? Lagi, kuya. Ayaw lagi, kuya. Suya man kayo siya ni mo. Dukoy ko. Tungkol kay... Nakasuod naman mo si Joy. Mo ba? Huwag nga green Briggs na. Mo na, kuya. Mo nang iya may gisugo, kuya. Nga ipasunog imong bahay. Pinatumansat mo? Tumansat mi. Kay... Gisulduhan man mi niya. Sa buwang nga yun ninyo. Pero bilib ko nimo, kuya. Antik ito. Butan pa yun. Imo kong gikulata na yun. Ang angman og dili kakulatahon. Nasunugon ko ninyo mga mubay. Ha? Kung naduslitan pa, kuya, sunogin mo. Aw, sunog yun, oy. Mapahi kung tatingali mo, kuya. Tiyan yun, nagmataw ba ka? Wala lagi. Wa man gyud ko makatog hangtod nakahion ko. Mao tong migawas ko. Akaw mo gyud ako nakita. Kuya, ilayo na kutsilyo, kuya. Bito, kuya, sulti mo eh. Mata pa ka. Kaya kung wa pa, ugdawgin mo, kuya. Oo, ugdawg yun. Patay yung tao mo, no? Pahay kami. Uy. Hay nang hunting knife may mong giduot sa kong buko-buko, kuya. Asa man? Ako ra ning hait nga kuko ang akong gigamit, oy. Giligla na ta ka. Para mutugan ka. Brighta, kuya. Uy, naila sa kuda. Ito mo tila! Natikay ang siya. Ang dagan ko! Bahala na ka niya, kuya! Hoy! Balik! Abuang ang dagan eh. Mas kabuang man sa day ko eh. Ganun nakiksulti pa mo sa kundi og dugay. Hanggaw yan ako. Nakaipsot na noon. Kapoy nagukod eh. Pero ang importante kay mitugan na siya. Nga si Briggs na yung nagsugo nila. Traitor ka, Briggs! Ay, gisam ni nanawag. Kadlaon, pamantaon. Charlie? Hello, Charlie? Bay! May kayo kumata ka! Sabaan ni mo, Ano nanawag ka, Hapit may masunog, dire! Ha? Unsa? Unsa ka pasunog? Sunugon lagi ang dami, dire! Kaya kay nasakpan ni Baydungkoy! Kung nasanta ni Baydungkoy, nasakpan magid na mo ang usa! Unya, mao lagi, nakadagan o
ba idong koy? Nagkikinsa man na sila. Abot, wa man mo tugan. Uy, hala, happy lagi. kong masunog. Nay gusto mo sunog. Nay gusto mo Tinuyo! sunog, Tinuyo, unta! Yo, Masunog. dyan! Alangan! Ay, may kinakamata ka. Kumako, nagkatog. Ha? Nakisag ta magsunog. Ano di ay? Kuang kuno, sunugon unta kuno ang ilang gipuy ani Dungkoy ug Charlie. Ha? Bibi kamo gan pagsulting Charlie oh. Ay, kadita. Dala cellphone na. Hello, Charlie. Unsa nahitabo? Ganina naman kang isigilin ng busing. Pero wag pa mabog yan. Wajud. Dili ko gustong mahubog. Mga dili ko mahubog. Pero dagan man kayo kag nainam ay. Nagpabot ka ni Butchok. Kung asa na siya. Sakpan gid na ito. Kung nakatugan, na ikaw may nagsugo. Buang! Buang! Nugamkos! Ha? Unsay nugamkos? Sukmagon, tika! Muna yung ngani mo. Ingat ka nga, di ko gusto nga mahibawan nga ako'y nagsugo. Sige kagsulti diya. Sige kagingon. Nga nakatugan na ito si Butchok nga ako'y nagsugo. Kalagot ka. Oh, nagagaw cellphone. Manawag. Uy, saan ni? Hello? Dudong Briggs, kumusta ka? Nice to hear that. Kinsan eh? Dungkoy. Oh, Dungkoy. Nganong nanawag ka, Dudong? Ay, pagdudong-dudong ako. Imo na yung ipasunog dire, ha? Unsa? Marukoy man kay ka, Briggs. Unsay sa nakon nimo, ha? Nganong nangita magagpagi nga mahimo ming alaot? Hoy, Dungkoy. Ay patakag sulti diya, ha? Mahimo pa yung ikihati ka. Ikihati kag label. Kiha! Hadlukom ko nimo kiha! Nganong pasangilan mo ko nimo, ha? Oy. Nitug-anay mo sinugo, no? Nga akong nasakpan. Nga imo tang ipasunog nga mo gipuyan. Usa ka na kumakak? Bakak? Ha? Bisag nisulti na imong tao? Nga ako nasakpan? Wa ko'y gisugo, Dungkoy, Dudong, wa. Kung bakakuna gini mo ng pakak ay, bakakon ka. Wa ko magbakak. Wa ko'y gisugong tao, wa! Gabaan ka pa, unta. Gabaan ka pa. Dungkoy, ayaw ko pasok at Dudong. Ay patakag pamasangil, Dong! O, dili ni pasangil. Kung dili tinuod yun ni. May gisugo ka. Aron sunugon ni mga pinayalan. Usa ka na kadakong bakak, Dudong-Dungkoy. Bakak! Bakakon ka, liar, evil ka. Bakakon ka, liar, evil ka. Sige, balik! Magkita ta. Dungkoy! Magkita ta. Gihagit ko nimo, ha, Dungkoy! Ay, gusto kong magkita ta. Ha? Karong sayos buntag. Araw matibway ng tanan. Dungkoy. Kung may kalagot ka na, kung magtiwas na. Araw matagbaw ka. Dungkoy. Magpaabot ko sa imong tubag. Kasabot ka? Rex! Uy, di off man nimo. Busing. Gihagit ko sa animal, gihagit ko. Nya saman di kam sukol. Di ka makikita niya. Dili ko utok og bulinaw, Tsukoy. Ano de busing? Sa may pagtuo mo. Makikita ko ugma sa'yo sa buntag. Kung makikita ko niya, magda siya og pulis. Sikop ko. Uy, mau ginabusing. Pero ngano day? Ngano na nanawag siya nimo day? Ngano day? Unsan day tong yang sulti nimo wa ka magsugo? Unsan day tong imong giingon nga wa ka magsugo day? Sakto ka, Tsukoy. Sakto ka. Palita ko gamay. Ay! Sakto ka. Nisuka gisubutsyok. Nga ko'y nagsuko niya. Ako'y nagsugo niya. Aron sunugon ang ilang bahay ni Dungkoy. Na, wag lagi ko sa'yo lagi. Nagatugan ka lagi sputok lagi. Bantay kang butyoka ka. Bantay kang butyoka ka. Panitan, di ka rin kung magpakita ka na ako. Mayra, yung sakpan. Kung wala pa, sulok ka din. Bagyan. Swerte kayo mga silingan. Kagawa itong baytong kaya kay kunwa pa. Ay, ugdaw kita diri ba? Magdaw. Charlie! Ay, my mercy!
Charlie! mercy! Iskobi. Ni amin din kay napit pa ka mong masunugi. Asa si Dongkoy? Ay, salamat ni arigin mo. Kay mawa pa man nabalik sa Baydungkoy nigukon sa atong tao nga gusto mo sunog bay. Unya unsa man Charlie kaila mo? Wa gid mo kaila joy. Usa na nahitabo? Akon, ambot lagi ato lagi kay gikulat naman tong Baydungkoy. Bunog kay to. May na kay tong makig-away sa Baydungkoy oy. Way dagkanan ang kontra. Mao ba? Oh, mao na. May gani kay di na si Ahintes bunog. Adi na. Siya na di Iron mamunog. Mo, siya na. Ako na to tong nasipitan ng usa. Pero gikalitan magkumot akong itlog. Gikuot. Inungdan nga nakabuhi og mo to. Kadaga naon. Mo gigukod di Baydungkoy. Yo pa rin nabalik Dungkoy. Mga silingan. Uy. Nanay! Ay, Dongkoy! Dongkoy! Dongkoy, hero! Mga silingan, magbantay kita. Ha? Di kang kumpiyansa. Birat, inuod na! Tinuod ka ba? Manay sulti atong akong sakpan. Iki ha. Isumbong tas mga pulis. Wala ebidensya Katulin itong ani mo, Dongkoy. Nito ka lagi, pero kung mukiha ko, mutistikos ka to. Mao. Nga, nisibat magani. Labihan dagana. Wala nakugog na pa. Salpahisa ko niya. Lano? Ngano gid ka nagdumot man na si Dudong Bricks ni Baydungkoy oy? Ang sulti na itong tao, nga nagdumot ko no kasuko na ko si Bricks. Og nasuko. Og lagi, nagdumot unya nasuko pagyud. La. Tungod kay suod ko ng Mingjoy. Hala. Aha. Lano? Sa ato pa, nalambigi to siyang kasuko nimo, Dongkoy. Mao lagi. Naglagot ko no si Bricks nako kay nagasuod ta. Suod bagod ta. Nga kontram ta. Mao. Dongkoy. Saan pagkasuod na to? Nga sadang nag-drive pa ko. Pilmi man ko nimong madakpan. O sadang pilmi sa ming masakpan nga magsugal. O di pa'y nadakpan o napriso. Be, nganan paganitan ni mo og watay diskarte? Bugo? Dongkoy. Pait kayo na naon ba nga kuan kanang madiskuhido ta sa pagduda lang. May tatugkuan kanang Unsa, Dongkoy? kuan ba may tatug tinuod ba to nga suod ta di ra bagyod. Suod na mo, oy! Suod na mo, oy! Kada din pagtabang ni Joy ni mo di ay, pila kay gayon bayahangan ni tabang si Joy ni mo, siya ang nagluwas ni mo, sa dihang gipariglahan ka. Tinuod sa nuna. O lagi, nya daghang masig natabang si Joy ni mo. Kasi din na priso di ay ka. Wa di ni tabang si Joy ni mo. Tabang noon. Pero lahi man ang tabang ug lahi man po ng uyab. Ay! Aon sa di mong gusto di. Hala! Ay. Nasato pa day. Gusto day ka magkauyab mong Joy. Ay, posible siya na mahitabo. Bay, Charlie. Gusto kang magkauyab ta, Dongkoy? Uy. Hala. War ba ko nag-ingo na? Mao na diha. Diskarte Mao na diha. Unsa na to pagkauyab taon nga mo kay diskarte? Sugal ra mo ginasi mong offer mi. Joy. Naunsam sa goy. Di magkakadigong mo diskarte o babae. Kanay magkasuod mong Joy. Sudya ng noong ka. Saan nga. Hapit man tama diskuhido tungod niya. Kung tinuod ni mo nga mahal na si Joy, bahala kung siya'y dangatan, di ni mo na siya isalikway, oy. Ano, gisalikway dahi? Kato di mong gipanulti dahi. Kung tug nagsudya ka nga, tungod niya gusto ni Briggs nga, mahimo ka nga laot, sumdito. Kitinuod man bitaw. Pero, mahirasad eh. Nga? Kung nahiubo si Joy sa akong gisulta, mahirasad. Ano? Aron, dili na siya magantos. Uy, magantos? Anong magantos man siya, ha? Pananglit, may kugma siya nako. Magantos siya kung kapobre. Amawa, gini mo pa idong ko yun. Ang mahigugma, andam nang makig-unong sa bisan sa inyong kapalaran. Di ko gusto nga magantos siya. O yubiton sa mga tao nga. Okay? Makig-uban ni siya nako. Nga usa ka pobre. Timawa, alaot og kabos. Pero, baidong ko eh. Murag di man ginahustong imo baidong ko eh. Bahala na, pero saludo ko. Ba? Kung saludo sa akong sabat? Sa akong gibasa nga Salmo 91. Salmo 91? Kaya nga naman din ang Salmo 91 di. Kung ikaw musangpit ni Lord, nga siya ang imong dangpanan,
siya ang imong tigpanalipod. Ug siya ang imong giya. Ha? Kung ikaw magsangpit kaniya, kung ikaw magsangpit kaniya, dili kaniya pasagdan. Ikaw panalipdan kaniya. Mao ba bay dungkoy? Ginaingon dito, gikan sa tanang katalagman nga wa nimo hisayre, ilikay kagyod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako. Og dili kagyod maunsa ubos sa iyang pagatiman. Uy, bay dungkoy. Numero 10 ang nahitabo. Ito'y magtuo Oh. na doon ay mga tao nga gustong musunog sa tumbay. Pero nganong wa man sad ko makatog. Ug nigawas ko aron mangihi. Ug nasayran ako nga doon ay mga tao nga gustong mahimo tang alaot. Tuod bay dungkoy no? Una, kung musangpit lang ta ni Lord, kung musalig ta niya, panalipdan ta niya sa bisan unsa nga katalagman. Bay dungkoy. Ginaingon dito nga mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran. Napo kalibo-libot kanimo. Apan dili kagyud maunsa. Ug kamaturan ana. Gani gipusil ko atong tawhana. Pero nakalihay pag ko. Gipanalipdan ako niya batok sa tino nga kamatayon. Bitaw bay dungkoy no? Pero gihagit ako sa bricks. Nga magkita mi. Sayos buntag. Wala. Aron sa ingon magtiwas mi. Ha? Unsa? Diyan sila nawag. Uy, si Joy. Hello, Joy. Kumusta ka, Dodong Bricks? Nice to hear that. Unsay sang dungkoy nimo? Magidumtan man nimo siya. Joy. Pasagin na kuno sa dungkoy, be. Ayaw ibaylo ang imong pagkatao niya. Ha? Nahugas barato, Bricks. Kung naginuto nimo sa dungkoy, wadyo kay makuha niya. Naghatag lang siya buling sa imong pagkatao. O sa hangyo ko nimo. Ayaw si kilabti. Nagkasabot ka? Bricks? Joy. Giakusahan ko nimo? Bricks. Please lang, please. Ayaw hudda nga kung pailob. Bricks, nasayod ka unsay mga paghitabo. Unsa hitabo ka? Joy, unsa ba kabililhon nimo kana si Dungkoy? Ha? Kaila lang. So, kung kaila lang, nganong ingon man ana imong pagpakabana nga niya. Luoy iyang kahimtang, uy. Niya ingon ana siya, ingnon pa nimo ana, punan pa nimo. Nga dunay mga taong nagdumot niya. Hapit maging na mamatay. Tungod kay dunay mga taong napasipa niya. O ako'y gipasangkinlan nimo. Ako may yung gipasangilan nga nagpasipa niya. Bricks. Joy, please lang. Please. Ayaw lang palabaan ni. Nangindahay ko si mong gugma. Pero giprangkahan ako nimo nga wa ko'y mahimo. Unya karon punan pa nimo. Akusahan pa ko nimo nga ako may daotang tinguha nga kang Dungkoy. Bricks, sabi mo sa kung tanaw mo, buutan ka. Oh, nice to hear that. Manggihatakon ka. Nice to hear that. Pero hinaot nga way nagpahipi aning tanan, ha? Bad to hear that, Joy. Bricks. Hangyon sa nako. Ayaw pala ba ni Joy? Ayaw pala, Bi? Hinumdumi nga tao lamang usab ako. Bricks. Basin og. Mahayan mong imong pagpasakit na ako, Joy. No. Wa, uy. Wa ko magpasakit ni mo. Taas kay akong respeto ni mo. Oh, nice to hear that. Yes, tinood na. Taas akong respeto ni mo, Bricks. Sa sulti, taas ang imong respeto. Pero sa buhat, dili, Joy. Layo, ragay ko sa imong kasing-kasing. Higala ta, Bricks. Kaila ta. O dili ko ka hikalimtan. Thank you, Joy. Akong iampo nga way mga kakulian sa imong kinabuhi. Bye, Joy. Shit ka, Joy. Imo kong giulukulukan. Imo kong giakusahan. Pwes! Ayaw ko mahay kung unsay akong mahimo nimo. Tawgi pa. Yan saon man nga mo man nasusa kong nahuna. Ay, ang sagay maayong buhato, no? Para dili na magdumot si Bricks kang Dungkoy. Hinungdan bitaw nga ako itong gibuhat. Ay magnuan ba nga, daotan na iyang plano ni Dungkoy. Ay, grabe po niya, uy. Iya pag ginandagin no tos Dungkoy. Kung saan mo tayo na sa Dungkoy, uy, ikumpara niya.
Mahuman gani. Pero, saan naman? Nagtuo ko, Joy, nga ang hinungdan, no? Ang hinungdan ining tanan, nga nung naingon ana si Bricks, tuhod kay, umang ko ni mo siya tagi ubili. Wa ni mo dawatang iyang gugma. My God. Ha? Bisan to kingon ani lang po kumilsi. Di po taong ko daling madani, tungod lang siyang kwarta. Tungod kay adunahan siya. Pag-usam ng kwarta. Ugwa kay gusto, ugwa kay gugma ng tawanak. Joy. Unya, what is our plan, ha? Baydong ko eh. Kung mo so mag-use breaks, Ah. pugos yung ko ani. Ha? Ala na ko sa dangatan. Dili po na ko itugot nga mamatay lang ko sa tumang kasayon. Di sa ko makatanaw ni mo nga unsaon ka baydong ko, oy. Labanan sa tika, oy. Salamat, Brother Lee. Yes! Pero naibaw ko, dili ko pasagdan ni Lord. Siya ang akong dangpanan. Siya ang akong tigpanalipod. Ug siya ang akong giya. Baydong ko eh. Mao na ba, Charlie? Pero, idiot agad. May plano ka sa diya nga manimaos ka niya, ha? Sa in English pa. Yes. Revenge? Animals? Yes! Oh. Manimaos ka ba niya, ha? By Charlie, the wise man said, "Do not take revenge. The rotten fruits will fall by themselves." In English na pod. Oo. Kung wa pa mamatay ang akong ginikanan, abogado na takon. Namatay na galing. Lasa. Kadiyo tragot. Unsa may pasabot at itong pagkasulti, ha? Unsa to? The wise man said, "Do not take revenge." Unsa to? The rotten fruits will fall by themselves. Bot ipasabotan na. Oh. Nga ayaw paghimog panimaos. Oh. Tungod kay ang dautan nga bunga o prutas matagak ug malaglag sa ilang kaugalingon. Oh. Baydong koy. Hangtod karon. Huwag yan magpakita si Butchok na ko, Chukoy. Ay, adlok to ni mo, busing. Angay gid siyang mahadlok. Tungod kay iya kong gibutang sa takong peligro. Pero busing, angay sa tingali nga sabton si Butchok. Tawag kay kun magmagahi siya sa pagtugan. Namaligro ba yung kinabuhi biya? Ug tungod kay gusto ni luwason niya ang iyang kaugalingon, iyan lang kong gidamay. Durag anak gid tingali, busing. Mga tao mo nga dili kasaligan. Busing. Angay mong bitayon nga pinatuwad. Busing. Nahimong bati ang akong pagkatao tungod ni Butchok. Busing, ilang kay kabalaga god. Total kung magkinaon sa man, hindi maging mahitabo nga katos Butchok mo testigo batok nimo. Chukoy. Akong tambag lang nimo, busing. Tambagan lang tika. Paghimok mga laka nga mobilib nimo ang mga tao. Ha? Unsay buhaton ko? Maghimo kag mga feeding program. Feeding program? May kaya ka man yun. May food chain ka. Feeding program ka sa mga bata. Mau ba? Malipay mga ginikanan, anak. Huwag ang mga tao, mobilib nimo. Oh, nice to hear that. Nganong karon ka pa man makahuna-una, ana, ha? Karon lang. Buhatan na. Ilabi na karon nga pandemic. Daghan ang mobilib nimo, anak. Tungod kay magatabang ka sa mga tao nga gigutom. Oh, good idea. Unya. Adto na buhata sa dapit nilang dungkoy para mobilib sila nimo. Good. Nice to hear that. Ako nang buhaton, Chukoy. Padayon ang pagpahingo, paghimog mga trapo, baydong koy. Natural. Padayon ta, ug ako nang dadon ang ubang stock, aron makakwarta ta, magsugod ako og baligya. Iyato na sa atong operator. Yes, atong operator. Areglado, pero yun na pa. Unsa man, biyaan talang ka dinhi, ha?
magsulo lang ka ni. Mupadayan lang ko sa akong pag-drive, ha? Oy. Oy, what a cellphone. Ada kay cellphone di ay? Ay, yung message ni mo ay. Tuon mo ni remote control. Kadet. Oh, sige. Uy. Dungkoy ari ako. Ayo haring akong duha ka dump trucks. Uy. Og ingon man ang akong bulldozer, backhoe, ug ang akong BMW. Oh! Kinsa man na? Si Herbert Bersidi, Kondi. Wow! Maipayo siya. Kwarta na na. Usa ni sa akong baligaanan sa akong atrapo. Hindi mo balibad kay may kaning tao eh. Liban ko niya. May nang tao si Herbert, oy, kundi. May ka na tao. Pero kaya na ni mong pag-ayo ang sakyanan. Ha? Kung sa may pag-ayo na niya, dump truck, bulldozer, bako, ug iyang BMW. Ha? Tiyan ka, Charlie. Oh. Aeroplano ra gyud dili na kumayo bay. Nek! Oy, Joy, what a beautiful day. I saw you in the middle of the street. Duty na saga. O taon, asas Dungkoy. Sa'yo tong nilakaw. Muadto to sa ilang Herbert Nognog Kundi. Mag-ayo to sa mga sakyanan. Mao ba? Unsa may paayo nga mga sakyanan? Adaghan? Naay bulldozer. Ha? Naay backhoe. Naay dump truck. Ug ang BMW. Kamao siya, ana? May abilidad sa nasbay Dungkoy, ana. May kamahuan di ay. Uy. Doon saon. Nahibawan ko ito ba man ay sugal? Awa may asawa. Pero og magbinyo na mo, mausab na nasbay Dungkoy. Unsa? Ay! Hala! Kanani hunong ako, che? Hala! Ndak! Nalagidaan pag lagi ko! Si Briggs kining may abot! Mercy? Ay! Kumusta? Guwapong Dudong Briggs! Oh, nice to hear that! 1,000 daw ata. Uptik dawat. Ay, abitaw, ayaw na lang Dudong Briggs. Uy, ikaw na magkukunidayik di mo, good. Dawat ha! Ako nang palipay ni mo. Ayaw lang, good, ang bibi. Ay! Duta, pulbaan sa da. Si Joy? Kuan ka na. Tuana, naguna na nako. Mo pa. Yeah. Sulti siya nga gusto ko magkikita niya. Importante kayo. Ansa? Sa may mo tuyo kang Joy Dudong Briggs? Importante kayo. Kung dili siya makikita nako, dili siya magmahay. Briggs? Sulti higit siya. Importante kayo, ha? Ingnagit siya. Taysa, good Briggs. Nasuko kang Joy? No. Dili ko mantigong masuko sa babae nga akong gimahal, Mercy. Ingna lang si Joy palihog. Okay. Sige, din ako magdugay, ha? Kuha na lang, tawagin na lang siyang cellphone. No. Ang importante nga, makikita siya na ako. Ngunya, asa man mo makita? Ato sa akong food chain. Okay, sige. Sultihan ako. Okay, magpaabot ko. Karong alas 12 sa auto. Ato mamaniod to, okay? Ay, salamat apil ko. Sige, ako sultihan. Salamat. Sa kaya tuyo kang Joy. Ngiga lain sa kutsi ang gigamit. Dato agad ay aning Briggs, uy. Larga na, okay. Yes. Ikaw. Turn right. Okay, good. Pas. Go. Joy! Joy! May kiniyan na ka. Nagkita ba yung Briggs? Ikaw interesado eh. Uy, nag-ingon ba siya ay nga makikita siya nimo. Importante ko no nga makikita ka niya. Ansa? Karong alas 12 ko nusod to, ato siyang food chain. Importante ko no makikita ka niya. Og di ko. Ayaw, makikita niya. Kay biingon na ba siya ay nga basin ko magbahay ka. Binuha nga good. Giulba ko niya? Basta ka mo niya sultin ako. Makikita na lang niya.
O sige, Kuya Giko. Okay. Okay, may problema. Uy, na may table nga gipa-reserve. Oh, na may pangani mo, awa. Joy. Oh. Dito. Miss! Miss, kanang table pa, para kang kinsa na. Para na Miss Joy. Pwede ka forward, sir. Ikaw na, Miss Joy? Ay, ayot mo guday ni. Oo, ako, miss. Sige, lingkod na mo. Nga babutang inyong pagkaon. Ha? ay, sama ni. Uy, mga una lang ta. Uy, kigigutom naman ko. Mga undoy. Total, bayaran taman ni. Okay, kay gutom na kayo Sige, ko. sige nga. Hindi mada. Good noon, Ah, Miss Joy. O Mercy. Bricks. good Okay. one. Padayon mo sa mangaon. Ah. Kuman magsulti ta. Importante kayo. Okay? Mo na nagustuhan ako ni mo dungkoy tungod kay kailangan ng trabaho. Naayon ni mo ang duha ka damtak. Giyonan ako ang duha ka dump trucks kay magkatoy mo kulitas basura. Oo, dungkoy. Og kanang ako ang bulldozer isunod niya kana. Basta to na lang mga pyesa nga gikinahanglan, adali ra na. Okay. Sulti ko kung sa mga piyesa nga palito na. Dayon ang bako. Pero ay mas mayo tingaling una nimo nga kung BMW. Sir Herbert, bisang asan na? Salamat tunggoy. Ay kapalaga. Ako ray mahibaw kanimo. Salamat sir. Kaya mo offer ko nimo. Ikaw lang himo na kong chief mechanic. Chief mechanic? Sulduan ka. 15,000 matag buwan. Sir. Saman, o yun ka ba? Nga himuon di ka ang chief mechanic. Una-unaon pasan ako na Sir Herbert ha. Abi ko nimo dungkoy. Nakauyon man ko nimo. May kang mo trabaho. Kugihan. Salamat sir, salamat kay sir. Kunya, pero diferensya lang nimo. Maura gyud ang imo pagkasugarol. Dito sir, lingalingar ang gunang ako sir, ng mga bunot sopo. Itong, wa man ko ilaing kalingawan ko. Ganong hangtod karon wa ka pa man magminyo. Ay, wa man sa tayo minyuan sir. Uy, daghan. Nagampo ko sir nga di na lang sila mahigugman ako para dili sila konsumisyon. Unsa. Ikaw nagampo nga dili usa to dili ka lay gumawron di sila makonsumisyon ang mga babae sir. Di ko gusto nga makonsumisyon sila. Di ko gusto nga mahigugma sila nako. Pagkabuhan gid ni mo dungkoy. Nga naman, dili ka gusto nga doon na ibinuhat nga magatiman kanimo, nga doon na kay ikaw galingong pamilya. Maluoy ko sa babae nga mahigugman ako sir. Kay magantos man sila sa kong kapobre. Dungkoy. Mo nang tinawag sir. Talagsaon sa nang gihuptan nimong prinsipyo. Ang uban karon bisag nagkagidlay pero na nagtipunog, nagsunod-sunod ang kinaghanog sa mga bata. Loy kay naon sir nga doon na kay daghang mga bata pero dili ka makahatag sa mayong kagmaon o mahimo lang yan hinuong badlungos ka tilingban. Doon na sa kay ikaw galingon nga panghuna-una niya na. May ikaw galingon ka sa panglantaw dungkoy. Ang gusto ko na ko sir nga kung doon ako'y pamilya kanang makahatag kog maayong kagmaon. Aron dili mahimong badlungos ka tilingban ang umabot ako mga anak. Nindot sa una-una dungkoy. Pero dili lang sad kaayo ko sobra nga dato sir gud kanang dili kay tatong sobra. Wa ka mangandoy nga mandato ka pagayo. Kay ang sobrang kwarta makahimo mo po nagkadaot ngadto sa mga kabataan. Kanang pinatuyangan sa gusto. Numero 1 kanang problema tungod kay mahimo gyapon na silang badlungon sa katilingban. Dungkoy. Dungkoy may tama ka. Kini ganong naabot man na sa imong una-una. Kuan sir, tungod kay dili ikalimod karong panahon na. Nga kuan ba nga kung badlungon ka karon, nay mga badlungon karon, naapod na sa mga anak nga dunahan. Nay daghang badlungon. Nay daghang. Mga pinapituyangan ba sa ilang ginikanan. Numero 1 badlungon. So sa bisyo nga grabe kayo. Tinuod na. Diba? O kuan maghimo og grabing krimen. Managit og mga babae, luguson, patyon, itambog pa sa lawom nga pangpang.
Nakabasa di ka na. Oo. Di na ko permis do HP. Mao ba dong? Mao nga tambag na ko nimo sir. Oo. Kwartahan juga. Dili kayo ta. Dili kayo. Okay lang. Basta kwartahan ka. Anak kay palabi og hatag og kwarta ang imong anak. Kani pala hatag kwarta ba kanang nako. Kay sama ra nga imo na silang gitukmod ngadto sa impyerno. Dongko eh. Sorry nga. Nagkadiman kong makikita ka na. Joy. Okay lang, Briggs. Una lang, asabtong ka. Nga wag ko'y tinguha nga imo nga lahot si Dungkoy. Kay kinsa man siya nga akong daginoton. Correct. Pero, murag imo man kung giakusahan. Tungod kay dunay mga tao nga mitugan nga ikaw ang nagsugo nga sunugon ang bahay nila ni Dungkoy. Bukat na kayo na akusasyon? Pero, bakak ka na! Ay, salamat. Salamat kung bakak man. Pero kung tinuod man, ngilad kaayo, Briggs. Dili na tinuod. Salamat kung dili tinuod, Dudong Briggs. Ang lain akong tuyo nga magpatabang ko ninyo, Joy. Mercy. Uy, para unsa man? Unsan ta ba nga, Briggs? Maghimo kog feeding program sa inyong dapit o sa ubang mga dapit. Oh, Feeding program. feeding program. Oo. Magpakaon ko sa mga kabataan. O ikaw unta ang akong himuon nga focal person, Joy. Saman. O yun ka ba? Uy, mulansad ka, Briggs? Mo-apil kas politika? No. Wa po niya nang huna-huna ang mo-apil ang politika. Dili ko ana. Oo, ano mag-feeding ka man? Gusto lang ko nga makasilbi sa katawhan. Ilabi na sa mga kabataan. Sumot na karon nga pandemic. Wow. Okay kay nang huna-huna, Briggs. Mas may na imong nahuna-hunaan. Nindot imong buhaton aron makuha-kuhaan ang atong mga saba. I-share ang imong blessings. Okay kay ko ana, mutabang ko. Pero ayaw lang ko himo ang focal person ana ha. Basta kay ako okay ko mutabang ko. Okay. Ikaw, Mercy. Pwede ka? Ako, skanta pula na raban ako. Ayaw lang tingali ko, ana. Briggs, kay baw bitaw ka ha, nga doon nami trabaho. Gawas lang tingali kung day off na ko. Okay ra ko, anang day off. Kaya parehas ra ba mi si Joy? Parehas, musuporta mi nimo anang kalihukan nimo. Kay maayo man ang imong tumong. Di ba, mauman ang pagtabang sa katawan. Okay ko, ana. Okay na akong damgo. Nga makatabang ko sa akong isig katao. Kay, usaon ko man kining akong kwarta. Ginay na ako mara sa akulunganan kung mamatay ko. Kung nga samtang buhi pa ko, ako ning gastuhon para makatabang ko sa katawhan. Kana, ninduta na saludo ko ni Mana Briggs. Nice to hear that. Pero kung magdumot ka sa imong isig ka tao ug maghimo kag dautan para sa imong isig ka tao, mao ginay butang nga kontra kaayos Ginoo Briggs. Okay, Joy. Okay. Ug sugdan ko kini karong Sabado. Anha sa inyong dapit. Okay. Usap ni kasi sa feeding program kanang magluto pa ta, magdapat tag kaldero, magdayong tag kaldero, magtakos pa ta. Usap ni kanang puspas. Dili. Tigtakos ko, okay ra. Ayaw na kay magkamumuho ka na. Unsa pa ni? Dili, paklans ni. Paklans na ni. Paklans. Ready lang daan. Kay kun magluto-luto pa ta. Dapat kaldero. Takos pa, si Mugingon. Ang binalinya ang kabataan. Nagdapag magdaog ilang nga sudlanan maginya. Puti na kaya na. Mga paklans na lang. Para inig dool sa mga bata, hatag dayon. Okay. Sige nindot na karong Sabado. Hatos amo unsa orasa? Sakto tingali nga mga alas 11:30. Alas 11:30 okay. Pero alas 11 kinahanglan nga ready na ha? Pero mas maayo sa siguro nga mananghitas barangay. Aron sa ingon ba, maka-request ta og tanod nga sa makatabang nato sa physical distancing. Diba? Kinahanglan pa ba kuna nga mag-request ha? Angay gid kaayo. Mo respeto sa tas barangay. Kanala, wala problema. Okay. Ako na makontak sa kapitan o mo request ko niya. Okay. May ganang himuan og suwat ba para formal ang pag-request o recorded ba? Sige, way blima. Pahimuan ako request. Hinaot nga, mutabang mo na ako, Joey. Mercy. Basta kaayuhan, tabang ko Briggs. Pero og ginautan, di ko. Mahimo pa ko nimong kaaway, ana. Joy. Sorry pero kining ako, prangka-prangka lang kini. Straight to the point ba? Well taken, Joy.
buhaton nga maghimo siya feeding program. Matabang ko. Pero, doon ako namatikdan, Mercy. Namatikdan? Nga unsa? Ako namatikdan nga basin iya ni buhaton aron pagtabon sa iyang daotang pinuhatan. Joy. Pero okay lang. Tabangan nato. Mao gani. Pero, lain na sa pag ako namatikdan. Nasa di ka imo. Sa minamatikdan nimo? Lagi, nga iyan ning gibuhat. Aron nga, kuha ba, marag dugang bitaw niyang pabilid nimo. May punto sa ka. Pero, nahibaw gina siya. Di chupong believe niya. Joy. Oh, andam sila ngutabang nako, Chukoy. Aw, daan ako. Mutabang ina sila kay kayuhan ng imong buhaton. Pero si Botyok, huwag yun magpakita. Ay, wala si buhat na tubosing ay. Kunyari ito magpakita kon. Malamig ng panahon. Di lang yun siya magpakita nako. Kaya kung magpakita siya, bitayo na ko siya. Bosing. Kung nga akong gibuhat, musamot ang pagbilib ni Joy di rin ako. Ay, mahinda, Bosing, mahinda. Na may babae nga mobilib sa maayong mga buhat. Labi na sa pagdabang sa imong isita daw. Huwag si Dungkoy. Oo. Sa buhaton tani, Dungkoy. Pagikitaan ko sa siya. Ha? Unya, magdako mo. Traso naman mo. Traso naman. Kaya itugan mo to si Botyok nga. Ikaw ang nagsugo. Ako na ka ng diskarte. Kumusta man imong pag-ayo sa mga sakyanan ni Sir Herbert Conde? Okay ra. Okay ra. Okay kayo. Okay kayo. Naayon ako ang iyang mga dump trucks. Nga, ang sunod, na naayon ako mo ang iyang BMW. Ang sunod ako ngayon, mo na to yung bulldozer, o katong bako. Grabe ha. Bay, ay kay mayo og mag-open lang kag auto repair shop. Di na magpangangan Indot kayo na. Di na lang kita magpangangan ha. Kaya dili biya po lalin gastuan na. Mo ba? Kinaing ako, bukot-bukot lang na eh. Pero, yupiran mo ko ni Sir Herbert kundi nga, himuon ko niyang chip mechanic, 15,000 ang buwan. Uy! Kwarta na! Dawato na nimo! Ha? Dawato nimo? May na kaya na, oy! Di ko ba, Charlie? Unsa? Grabehan nimo anong di man nimo dawaton. Unsa may hinungdan, ha? Ha? Kadako na ng kwarta. Pila to? 15,000? 15,000? Ha? Ilaw, kaya sa tao, imuhom sa tanan, oy. Ay, paghinangol. Di lang ko gusto nga doon ay agawon. Mao di ay. Pero mao man ginaman trabaho ta, doon na man kita agawon sa mga oy. Ay mo na dili na ko gusto tungod kay di ko gusto makasa. Ha? Bay dong kay. Si makasa. Bayo ning kinaugalingon kay watay taong magmando. Way taong magmando na to. Mao. Way tao nga magbantay nimo, way oras nga imong bantayan. Ay, imo sad na oy. Mao nga di lang ko mudawat sa offer ni Sir Herbert. Ha? Ako na lang siyang giingnan nga on ko lang ko. Tawga lang ko kung unsay akong ikatabang, tabang ako. Ay, mao ba? Pila man sa iyang gihatag nimo? Iya pa man kung kuan gi iya mo kung gisuhulan og 5,000 pesos. Ha? 5,000? Kwarta na. Wato bitaw ko karon sa complex kay kusuro na buwang dito. Unsa? La param pam pam param pam pam. Ang dalawang buko-buko. Ay, oy! Uy, merci! Kiss me. May nakikita na ako. Nagparam pam pam sa ko dire. Busy kag param pam pam. Gali, kuyog kag apil pag param pam pam na dali. Ay, di mo maayo anak. Uy, paminaw sa karong Sabado ba? Mag-feeding si Bricks sa among dapit. Mo ba? Sa inyo gyud dapit? As in, sa inyo gyud mag-feeding? Yamat ragod. Unya iya ming gipatabang si Joy. Wait! Di ba? Gipatabang mo sa ato pa. Magkauba na mo ni Bricks. Maayo man ang iyang tinguha. Amo na natabangan ni Joy. Maayo man kayo ng feeding. May na kayo makabusog ng kaon tadi. Maayo. Sige, mau maka. Sultihan ako si Baydong ko yan, ha? Asa mas dong koy? Atos complex, namuwang. Sugalasan! Ogi ayo nas dungkoy. Nakakwarta man, tuwa day sugalan.
Na, pasagdi na lang na siya. Uy, kay iyang nagalipay. Huwag gidiskarte tawa na. Magpabilin yun na siya siyang kahimtang hangtod samtod. Joy. Magpabili na siyang kakatuka. Ay, pastilan, uy, may abilidad mo ang tawhana. Kamaong mo ayo ang sakyanan. Mao gyud. May nakatunan, pero utok bulinaw. Unsa naman? Oy, hoy, ang abaga. Way swerte. Way swerte. Malas. Malas gidi ay. Sige lang. Wa pagyud ka makamatikod ha? Wa pagyud ka matikod. Ha? Kapila na masigsugal. Wa man gyud kay swerte. Puro man gyud ka malas. Mao na. Basta sugal. Ay, wa na hoy. Wa gyud swerte. Ay, dako ang ay. Wag tanda to. Sigugay hay ka mapalit. Hey! Sana mo sige lang kagaya na. Mo sa gyud ni ang gibati ba? Akong gibati. Mo ni ang hagit sa akong kinabuhi ba Charlie? Hagit. Hagit iyo anoy. Sige ang sugal. Wa kay kwarta. Masahiro patata. Uy, tuod kay uy. May bawon ta ka. Ha? May bawon ti ka. Kani ari mo to si Mercy. Nya nasi gisulti nako ba about ni Bricks. Mag-feeding kuno si Bricks. Uban dito, uban na sila si Joy ug si Mercy. Kuyugon niya. Uy, si Joy have mercy on us. Mercy. May mercy. Mau ba? Mag-uban sila si Kwan? Mag-uban lagi sila. Sila si Bricks lagi. Sila si Bricks mag-uban sila. Lagi kay magpa-feeding si Bricks dito sa ila yun ni Joy. Mag-feeding sila. Labi, maayaw, mag-feeding. Ngadto taw nga. Lukaw ito. Lo, okay lang ka? Sa paon tanong. Okay na ka mga mag-uban sila? Tarong mura man ang binuang imuha, malipay mo ka magtuyok sila. Tarong na dyan sa nagpa, nabayot ka na. Alangan, malipay man ka, why ayaw ni tawanan, malipay magkuyog. Una na, si Joy o si Bricks magkuyog sila kay Mantariding. Malipay ka, magkatawan nung ka. Kung sa may na nagmagkuyog na rin sila. Hulo? Ha? Okay naman na. Okay ra? Kuwang pamagani, ang mukhaon des lugaw. Mukhaon ta dito. Lambi siguro lang kasi Bricks good. Bitaw, Charlie. Wa man ay problema ba? Why problema nimo? Okay na, sure ka? Sure lagi. Wala na problema. Tungkol kay, wala mo ko'y labot silang kinabuhi. Others naman ko, others. Others ka? Meaning? Lain ako. Lain na juga, wag kay labot sa kinabuhi ni Joy? Kapuya. Others na lagi ko. La? Diyan ang pagi, ha? Paminaw, ha? Paminaw. Lagay, minaw ko. Diyan ang pagi, ha? Mag-uban na sila si Joy o Bricks. Yes, mag-uban. Mag-uban na sila. Mura na sila kapito in one. Mao gina. May pa og Juan, may pag magminyo na sila. Ha? Musay magminyo na sila. Oy. Wala. What a car? What's that? A car. Tanawa kanindot Uy, giabli ang bintana. Hala. Kinsa tanawa ang sakay. Si Dong Bricks nang niabot. Si Dong Bricks? Nay, mag-aagnaw mo. Karon ka. Unsa man? Karon ka! Ha? Unsay karon ka? Ikaw mao'y mastermind sa pagsunog unta sa among balay. Uy. Nga wa matiwas. Wa agi masunog. Wa madayon. Wa madayon. Pero karon. Tan-awon ta og asa kutob ang imong kaisog Bricks. Lo. Uy, baydo. Tingnan natin. Uy, baydo ko. Magmilagro ko. Baydo ko nangugat na ka. Unsa man buhaton nimo ha, baydo ko? Ha? Unsa? Ngano man na? Siga mang mata nimo, ha? Trawa. Kalma lang. Kalma. Magbinuang gyud ni ron basta magbinuang ni ron. Ipliti ko na sa munti. Ha? Unsa? Ipliti? Ipliti ko na sa munti. Baydo ko. Tanawa niya kung sa'y may tabo. Bye. Masahit ka, masahit ka. Kalma lang. Paano lang. Kalma. Siya magkanabayo. Tagyugan. Dugan na yun. Dugan. Masol kayo. Ay. Kalma lang. Gawdi agad. Ay. Palayo lang sana ako. Palayo. Ako magpalayo ni mo? Basta palayo lang. Kaya naman? Palayo lang. Muntan na pa man. Palayo. Bantay bitaw ka. Bantay mo kung paduulo na. Sige. Palayo ko. Nasa dunggoy. Pakiksorti ko niya. Ang importante nga makumbitsin ako siya. Huwag ako magsugog tao. Masunugon ko ang ilang parimay.
nagunit siya sa iyong cellphone. O iyang kitubag ka. Hello? Yes? Unsa? Oh no. Dili! Dili! Ano sa minahita po? Dili! Hilak siya. Ganun ka, unsa mahilungdan? Gano'n man. Gano'n ito po ba rin? Gano'n pa man? Gano'n pa man? Sa mga kaya problema? Nagluong-luong maghilak si Dungkoy. Masang ka, Charlie? Nga naman maniya doon lang kamaman si Dungkoy. Lord, patiyan na lang ko, Lord. Patiyan na lang ko. Kini. Moro ni gayon nga ipakita na ko niya nga. Nga amigo mi. O wapay daw tang tinguhan ito niya. Daulo na ko siya. Patiyan na lang ko. Gano'n mag-yun? Gano'n? Oh, Dungkoy. May pagmatapos na lang yung tanan. Ayaw, ano Dungkoy. Kung sa may problema ni mo, masulbad na ang tanan dunay kasulbaran. Kahutsa kundugan. May pagmamatay na lang ko. Dungkoy, inay-inay ang tanan. Ayaw pa daw sa magibati. May kasulbaran ang tanan, ha? Ayaw palagi. Rick. Wala ko'y ayaw ng kalibutan na. Parang tuog ni siya ako daw tang tinguhan ko niya. Ang paman ginagawa ni siya. Daksa na ko. May pagmamatay na lang ko. Dungkoy. Dali. Ni ha? Di ka kosti ka, ha? Sige. Anak sa kong abaga, anak. Hila ko nga. Sige. Ipahungaw ang imong kagulanan. Sige, hilak. Ipahungaw. Sige. Ipangungaw kira imong kagulanan. Huwag ka kabantay. Di ka kusta di ka maayo. Nawa. Iubon lang noon ka. Naman ka, ha? Dungkoy, unsa may problema, koy. Ha? Nanuulan man ang imong gibating kasubanan, ha? Oo. Ngano lagi ka, unsa may tabo, ha? Gitawagan ko, doktor. Tawagan ka. Nga naman. Sa may gitabag sa doktor ni Mukoy. Ikaw ba? Dire. Ako sa kumayo, Dodong. Unsa yung problema, Dodong? Ano? Ha? May COVID ko! COVID, Radi. Ay. Unsa? May COVID ko! Ngano? Sulti buanga ka. Alkohol manghugay. Bahita. Sini lang Minom na kong alkohol. Kalitsi. Matugog, doktor. Magpaswab ko. Pagkahanggaw gini mo ba Dungkoy? Ay! Naunsa! Da, ilang lang mo ang tana, bato ko siya doktor. Giinom pang alkohol. Nganong ni Gakos? Gakos, pamor! Dakay, nabawas lagi ko ni mo buwang ka. Pero di man tinuod nga may COVID ka. Murag doon na ba, Charlie? Unsa to? Tiluhod ka ba, Dungkoy? Tabang! Magpaswab ko! Magpaswab test ko! Tabang! Unsa? Mao lagi na, Joy. Mao lagi. Nya dool man ka? Nagmas man ko na. Maso, mora ko robot. Mato sa kong, kuhan, oy, center. Gusto ng center, oy. Mato ko. Magpa-swab test ko. Kay basin og tinuod og gisulti ni Dungkoy nga positive sa COVID. Perte sa ganing hilak ni Break. Ay, nigakos man eh. Nigakos, giinom pang alkohol. Pagkaibaw niya nga COVID siya. Perte hilak ang Breaks, oy. Daling ni Bia, oy. Oh, mingo si Dungkoy nga kung magkauban na mo ni Brex, magkasinabtan na di kuno mo.
Agminyo na lang yung kuno mo. Unsa? Wa siya mayabag. Ano ko ta magkiminyo kong Rex? Mau na, mau. Magmas lang ko. Na, kadit ha. Mo iyang pagtuong nga nagkasinabtan na yung mong duha ni Brex. Mau na siya. Hilom na siya di gina mahitabo. Mau ba? Di gide kang Brex day. Pero kano sa magsugod inyong feeding? Karon Sabado. Nauman ako pasuab. May lagong taong negative ko. Kaya kung mapasitive ko, may tabo mo na patiw na ko sa doon ko eh. Uslan man. Buwagin ako. Gagos-gagos man ko niya. Nag-ubo-ubo pag yun siya. Buangay. Ay, labad akong oda. Sakit. Kalit lag santing. Ug, kuan ra ba? Murag ingon sa nuwad ano po panimuhot. Ay. Nagsugba ko buwad. Wag ko kasingo sa baho sa buwad. May lamang iisog mata kaning baho sa buwad kanang labi nag-isuba. Lami mata kayo, umot kayo. Pero wa magyud ko. Wa ko katimaho. Ngano makani? Ugwa say lami ang pagkaon. Diyos, wa na. Mao na yun eh. This is it. Ay, gusto. Magtuob ko. Bahala na. Basin, mao na ni ang ilang gingon. Mayon ni magpabukal kog tubig. Niya kaman sa gulan ug asin. Kalabo ug limon. Uy, kinsa mo nung sigpagot? Wala. Uy, si Baydungkoy. Mayabag na yun eh. Na, basin ug mao na yun nila. Wala no. Ay, COVID is real gidi ay. Ay, kinahanglan yun nga ako nitaw sa health center. Ay, si Baydungkoy, giubo. Hala, giubo ko no. Patay. Baydungkoy! Noon sa kanya bay! Sod ko bay ha! Ayaw. Ha? Ayaw. Unsa ayaw? Ayaw sa pagsulod dire. Gilantan ko. Unsa? La? Gilantan. Unya giubo pa gyud. Di na ni mao. Di na ni mada. Buadto na gyud ko sa health center ani. Health center. Ipaibaw na ako ang kahimtang ni Baydungkoy. Kinsa na? Baydungkoy. I'm here with the taga health center. Unsa? Health center. Health center? Health center god sa tong barangay. Taga barangay sa health center. Oh! Ano sa may tuyo? Ilang i-check ang imong kahimtang Baydungkoy. Ila kong dadon dito sa cluster. Ug ila kong ipaswab. Okay, yana. Ay, nanasakyan. Nana ang sakyanan. Baydungkoy! Bay! Paswab test na lang bay ha? Para manasin mong kayuhan bay. Ikaw magod, patuo man ka ni Brex. Karon, unsay nitabo. Murag na tinuod doon. Ug may isang puta na ni. Saon naman. Mas mahirap sa tingali ay. Aron matibay na ni tanan. Unsa? Ikaduhan na ron kaadlaw. Sukat sa kong pagsuwab. Sa man eh, wa manggapon ko tawagi. Ngano man eh. Umuna ko og basa sa Salmo 91. Uy. Gikan naman ni sa health center. Hello? Yes, ma'am? Sa health center ni? Oh, kumusta? Unsay resulta sa kong swab test? Ma'am, sultihin lang ko, ma'am. Tinuod, ma'am. Unsa man yun, ma'am? Ha? Positive o negative? Unsa, ma'am?
Kay kalasundan nyo kanunay ang pagpaminaw ang sunod pang magasumpay ng atong sugilanon na Dungkoy Pusoy. Sugilanon na sinuhat ang sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Dacorda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, soundman Aldwin Dacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. So, mo to makalasan ang part 4, no? Aptos kaya na kung lukas ba? So, medyo hapdos pag yun ilan kaysa ulti ba? Mo to makalasan ang part 4 o kanang lindot mabuning dramahan nga Dungkoy Pusoy kay makalingaw, no? Nakaibuat-buaton lingaw kaya mag palamuot, no? Matingala mo nga na otro ang tingog sa kanang ni Dungkoy, no? So nautro ang yang tingog mga kalasinan, no? Aning Dungkoy nga aktor primero nung kinamatay mangguni siya si kanang Dalit Ray Bores ba, si Ray Bores, Reynaldo Bores, no? So siya gyud ang una gyud nga nagdala ning Dungkoy Pusoy, no? Yan namatay man ni siya pagka 2021 mga kumasayo February man siya ito 2021 namatay ni si kini artista nga si Ray Bores, no? Muning time nga nagsunod ug kamatay itong tulo ka artista sa DWHP, si Ray Bores, si kanang John Gomez nya si sa Mira Luna tumulak, no? So mao tong tuiga nga tulo sila ka artista nga namatay, no? 2021 sa RMN DWHP, no? So ang impuli ani ni Dungkoy Pusoy kining tingog si si Ray Arellano, no? Sangay po nga niya si Ray Boris nung may namatay niya, si Ray Arellano. Ano siya ero agoy. Muni problema ni mga ero mga kalusilis kaya musugmat ako ba. Pa-shout out mo ni mga ero ani. So, ayun na mo katinga mga kalusilis, no? Anong nausab ang tingog ni Dungkoy. So, si kuan na gid mo antod sa katapusan sa drama, si Ray Arellano na gid mo tingog sa Dungkoy kay namatay naman gid tong artista. Di naman to pwede na to patingogon, no? Mo na nga anadanaran ninyo nga ang tingog na ni Ray Arellano ang magdala sa Dungkoy Pusoy, no? O mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching. O God bless natong tanan mga ka-listeners.